Hi everyone, I'm Lexi from Cagayan de Oro. Gusto lang na ako i-share ang akong kaagi bahin sa akong kinabuhi ug unta mahatagan og pagtulunan ang tanan. Year 1991. Usa kami kamalipayon nga pamilya. Akong papa nagtrabaho isip usa ka trabahante sa usa ka pribadong kumpanya. Akong mama mabilin lang sa balay, apan kamao siya magluto-luto og sudan, mga desserts nga dalon sad sa akong papa sa iyahang gitrabahoan ug diin man mahurot kinitanan. Among kinabuhi di kayo lisod sa una, kay naay negosyo gamay akong mama, nga akong paparasad ang magbaligya sa iyahang gitrabahoan ug ang uban kay i-display na mo gawas sa mong balay ug mahurot pod tanan. Usa ka kugihan kayo kong papa. Dili maulaw magdala sa paninda para ibaligya sa kauban niya sa trabaho or i-display sa kantin. Namuyo mi sa syudad. Sa una pag naamoy TV or any appliances, kwartahan na mo sa tanaw sa mga tao. Kay lagi sa una dili tanang balay na ay TV. Malipayon kay mi sa una ini kasanday. Family day na namo og day off sad na sa papa nako. Ini ka 7 sa morning mang mata na mi kay aron manimba niya inighuman mangaon mi sa restaurant. Niya mohapit sa plaza dahil maminaw sa mga nag-contest og karaoke. Moabot ang hapon nga magbaklay mi paingon sa merkado dayon mamalit og sudan nga lutoon. Magsungay ko sa papa nako. Akong kuya gihawiran sa right hand sa akong papa. While akong ate gihawiran sa akong mama. Happy kayo miyana. Nya maglantaw sa paglubog sa adlaw while gakaon sa ice cream sa daplin sa dagat. Usa ka adlaw, akong papa na-assign sa pikas lungsod kay lagi na ay bag-o nga gitukod didto ug siya ang pabantayon. Balig 2 days lang. Nananghid siya sa akong mama o gipasabot nga na ay bonus makuha akong papa adto sa pag-supervise lang nga temporary. Di masut akong mama kay lagi layo pero nadugay na patando ra ni papa si mama. Buntag ana akong duha ka magulang ni adto na sa eskwelahan. Akong papa nag-ilis kay moadto na sa pikas lungsod. While akong mama ga-prepare sa mga dalo ni papa og balon para kaunon inig maabot si papa sa maong lungsod. Nagdula ko sa kumanika ana og niduol sa akong papa. Papa, asa ka mo adto? Dala ligi kag bag. Nitubag akong papa. Nga mo adto ko sa work palangga. Nya inig abot nako palitan ti kag bag-ong manika ha? Ni-smile rako sa kong papa og nitubag nga kanang dako pa. Nitubag pag-usab si papa nga basta ha, di magpabuyag ni mama nya ingna imong ate ug kuya nga di maglaag sa silingan. Dayon mo tabang ni mama kay naa mo'y reward nako mauli ko palangga. Og ni goodbye kiss na si papa nako. Wala ko mama nakita nako nga namula iyang mata. Nilabayan duha ka adlaw og mauli na akong papa. Odto pa lang na merkado na may sayo sa kong mama. Giluto ni mama ang paborito na sudan ni papa. Naglata og munggos unya gisubakan og karning baka. Dayon giadobo sad og nokos og pineritong tilapia. Igo sad nga maabot si papa ting panihapon. Kay last trip kuno ilang sakyan gikan sa lungsod. Alas 6 na. Naan ako sa luyo suportahan para pakuratan na akong papa. Mao ni ginabuhat na ako. Inig i-surprise na ako siya sa portahan. Inig sulod niya. Akong ate nag-study siya. Niya akong kuya galanta og salida. Akong mama busy na sa mga sudan og pag-prepare sa lamisa. Niabot na alas 7 apan walay papa nga nabot. Hikapoy na og tagad sa portahan na apan way nanuktok. Nakadungog ko nga ni istorya akong ate. Nga ma, papaligi si papa. Di ba ang last trip kay 4 p.m. gikan adto niya 5:30 p.m. abot ari syudad.
Nitubag si mama nga, basi naapay gihapit ang sakyanan or nihapit pa sa opisina sa papa nimo. Paabuton lang usa nato. Naa na to tiyod-tiyod. Sige na at timana na ninyong assignment kay mga unta maabot yung papa. Niabot na lang ang takna sa alas 8 apan nulay papa nga nabot. Nabugnaw na ang sabaw sa munggos. Mga sudan apan way papa nga niabot. Katulgon ako og nakadecide si mama nga mangaon na lang kami. Ningon si mama namo nga siguro yung papa ugma pa to sa buntag muli sa first trip basin na ulahay sa last trip basin puno. Ugma yun to siya maong mata mo ha. Tabangi ko ninyo og init sa sabaw. Ayaw mong eskwela kay ato nga tagbuon inyong papa. Nitando mi ni mama og nitubag si ate nga naraba ko'y ibaligya na 100 score ni papa. 5 kabuk ma. Ana si mama nga ugma ihatag na sa papa ni mo ate. Mga tulog na ta kay gabi na. Pagabuntag ni Ana, dali-dali og takang sa sabaw si mama. Namasin nga moabot sa sayong buntag ang among amahan. Apan way papa nga nabot. Namahaw nami og diin man nakadecide si mama na subayon sa gitrabahoan si papa. Basin wala lang napahibalo si mama unsay lakaw niya or extended baka siya adto. Nabot nami sa gitrabahoan sa kong papa panlakip sila na tingala nga nung wala pa mong papa. Wala na ako nahibaluan ang maong panagistorya sa kong mama o sa katrabaho sa kong papa kay nabilin rami sa kantin. Pero makita na ko ang kabalaka sa dagway sa kong inahan nga di masabtan. Gipangutana sa kong kuya si mama. Nga ma, anong wala pa si papa? Nitubag si mama nga basin unya or karonaan na to imong papa sa balay. Tala na, manguli na ta kay ingon nila basin wa ka sa kay gahapon sa last trip. Namasin mi nga unta na ay papa nagpaabot sa balay inig uli na mo. Dool lami sa mong balay apan walay sapatos sa gawas. Giabrihan ni ate ang portahan apan nakalak kini. Bot pasabot wala si papa. Ingon si mama manghinlo na ta kay basin unyang udto or hapon pa imong papa. Basin nadugay to kay gipalitan mog toys daan usa muli si papa. Nagyaiya mi og trabaho nanghinlo sa balay kay para unya ipanghambog namo ni papa nga wa mi nagpasaway ni mama o gaan mig rewards. Dayon hapon na, gikuyog ming mama magmerkado para lutuon pa ni hapon. Namasin gihapon nga moabot si papa. Luto na ang sudan, naka-prepare na ang tanan. Si papa na lang ang kulang. Ready na ang tanan. Ready na sad si ate para ipakita iyang perfect score ug mailisan og kwarta ni papa. Si kuya gadula og bola. Nya ako naglantaw sa gawas na agianan ni papa, namasin nga si papa na ang moabot. Apan nilapas na alas 8 sa gabi pero walay papa nga niabot. Nangaon nami nga nagsubo. Daghag pangutana nga nganong wala pa kauli si papa. Makita na ko ang nawong sa kong mama nga di masabtan. Nawong nga kahadlok o kabalaka. Pero kalma kay si mama sa pagpasabot sa mua. Ngayon siya nga, ulan guro ron sa pikas lungsod kay medyo dool og bukid adto. Basin way ni biyahe ang bus. Mauwa ka sa kay inyong papa? Pabuton lang nato inyong papa og mga anak ha? Or kundili apasa na to si papa og siyahang giworkan. Nalipa mi pagkadungog kay musakay mi og bus. Tanaw na mo maglaglag mi. Pagagabi ana samtang nangatulog mi, nikalit laghilak si mama. Natingala mi kay ni bakod siya nga naghilak pag-ayo og kusog. Giabrihan niyang portahan niya isyagit ang pangalan sa kong papa. Ato na time kadlawon na og ulan-ulan. Mayon akong mama nga, Ralph, asa ka? Giabrihan na akong portahan. Asa ka? Ali na, sulod na sa balay. Tubaga ko Ralph kung asa ka. Mao na ang gipangsampit sa kong mama nga nagtulo iyang mga luha. Nanghilak mi tanan kay nihilak si mama og may silingan ni adto sa mong balay og naun sa mong mama.
Nahiboloan na mo nga si mama nagdamgo bahin sa akong papa. Na ako no akong papa sa gawas sa balay na mo. Napandi siya kasulod sa mong balay kay nakalak. Kanya nakita sa akong mama sa yang damgo nga basa kay si papa sa ulan. Ginasangpit niya pag-ayo ang pangalan sa akong mama nga Abrihi Kulin. Dili ko kasulod. Nga naghila akong papa. Motong nakamata akong mama. Ato nga time gaulan sad, sama sa nakita sa damgo sa akong mama. So mga alas 3 ito sa kadlawon, nakamata akong mama, bahin siyang damgo, nga nagsampit among amahan siyang pangalan, og nagpangayo og tabang. Narakono siya sa palibot sa mong balay. Naghilak og nagtuyok-tuyok kay di siya kasulod sa mong balay. Gilibot ni mama ang balay apan walay papa nga nakita. Nagkagubot mi kay perting syagit ni mama. Gipasiga na mo tanan ang suga sa gawas sa panwalay papa nga nakita. Naisilingan na mo nga ni mata o gisusi nga naunsa among mama. Nakadecide si mama nga adtuon niya sa opisina basi na sa opisina among papa. Gikuyugan siya sa among silingan. Dali-dali sila glakaw niya niingon si mama sa kong ate. Arnie, pagtak-ang og kape basi na inyong papa sa opisina, pasigaan ninyo ang suga sa gawas kaya apaso na ako inyong papa. Diin man niya naginit og tubig si ate, niya ako nagpukong sa portahan, naglantaw sa dalan. Namasin nga si papa na ang moabot. Kanagaling na ay nagpaingon nga motindog kog kalit basin si papa ni. Pero wala. Walay papa nga niabot. Nagbukal lang takori o nagtimpla si ate o gatas para among imnon samtang nagpaabot nilang mama. Niya ang among ero sigig paghot gatubang sa muportahan. Then kaming duha sa akong kuya nga naglingkod. Gidool ni kuya among ero aron mahilom apan nagpaghot jud siya gatubang sa muportahan kung diin kami naglingkod duha sa akong ate. Niingon si kuya, ngati, basin ganahan siya gatas, mao na maghot. Ningon sad si ate nga tagae basin giuhaw. Nagkuha og bowl si kuya para sa among ero, apan wa niya panumbalinga. Ningon si ate nga pagkuhag bahaw ari, butang igsudan basin gigutom, mangmata unya atong silingan makasabanta. Ug nikuha si kuya, gibutang sa bowl og sa makaduhawa kini panumbalinga sa among ero. Gikuha ni kuya ang ero og gidala sa sulod sa balay kung diin kami naglingkod. Natingala mi kay ero nagangad tapad sa kong ate. Sa may right side nagpaghot siya nga dili isog. Naglingkod ang ero og sige siyag paghot nga naghangad. Nihangad si ate sa atop og kinsay iyang giusig apan wala mi makita. Hayag na og wa diapoy papa nga nabot. Nahubas ng ininit sa takoray sa sige og bukal apan wa gihapon si papa niabot. Taod-taod naabot among inahan nga pula kayo ang mga mata. Ningon si mama nga wa kuno sa opisina si papa kay naa may guard adto og wa jud bisan anino ni papa ang nakita. Dali-dali og ilis si mama kay subayo niya sa terminal og nakasakay ba among amahan sa last trip. Kay ingon sa kauban sa trabaho ni papa naka-exit kuno akong papa sa iyang gitrabahoan og nagdali-dali og uli ato may aging adlaw. Kay nagpromise siya sa mong inahan nga 2 days ra siya o muli siya inig panihapon. Nahinami ni mama ang mga driver sa bus, gipakita sa picture sa mga amahan apan lakip sila wala kakita. O nakabantay man lang nga nakasakay silag pasahero sama sa hulagway sa mga amahan. Naiusa kong doktor nga nakamatikod sa lagway sa kumahan og niingon siya nga last day nakitaan ko niya ang maong lalaki nga nagdalag backpack og gisaysay niya ang maong gisot ni papa. Hasta bag og niingon si mama nga maoto among amahan. Nahabilin mi sa balay og naaray silingan nga naay nagbantay na mo while ako mama moadto sa mga lugar na gitrabahoan ni papa. Ingon siya sa moa nga mga anak, mulakaw ko ron, susiho na ako inyong amahan. Di mo magpabuyag ha? Linya ni mama samtang nagtuloy ang mga luha. Gitubag na ko si mama nga ma. Ngano naghilak man ka kung imorang kuhaon si papa? Bugat ang Monica, mong di makadaog si papa?
Nitubag si mama nga nihila ka ko kay gimingaw ko sa iyong papa. Sige na kay muli ra ko ha, pag makita na ko inyong amahan, pag binutan mo dire. Og gihalukan ko sa agtang sa akong inahan, lakip akong duha ka mga isuon. Naabot na si mama sa mga lugar. Nautan na siya og asa dapit na lugar na kitaan sa konduktor among papa. Yadto nilang mama kauban ang matuod na mong silingan sa mga lugar og nangutana sa mga namuyo diadto. Apan gitubag sila sa mga tawo nga kuno na ay gipatay ato niaging adlaw ug wala nila maklaro ang maong panagway. Usara sigurado si mama ang maong gipatay gasuot og jacket ug pantalon sama sa ginasuot ni papa. Nangorog si mama sa maong balita nga ilang nibawan. Nidool sila sa police station og nangutana kung kinsa katong tawo nga gipatay. Base sa sigon sa pulis, gitulis kuno ang mga lalaki o giluba sa makadaghan na higayon sa iyang lawas o gilabay sa suba. Gusto makita ni mama ang mga patay na lawas apan ni balibad ang mga pulis kay kuno gilubong na. Og duha ka adlaw na ang nilabay apan way ni claim sa mga patay na lawas. Og walay identification card kay lagi ang pitaka sa mga lalaki gikuha sa mga tulisan. Nakadeside ang maong taga-Porinarya na ilubong na lang kini og ibilin ang maong karsunes ug sapatos sa maong patay na lawas para ma-identify kung naay mag-claim. Naugno ang kalibutan sa kong mama samtang gihatag sa iya ang maong karsones, sapatos. Ipaklaro kung mao ba tong gamit sa mga amahan. Apan kang papa jod ang maong karsones. Ang brand sa karsones, lakip na ang color. Mas naugno pa si mama samtang naistorya ang maong polis nga kuno, Mrs. Unahan sa patayng lawas na among nakaplagan na nakita na mo ang usa ka manika nga naglutaw-lutaw. Og diin man ni syagit sa paghila ka mong mama. Ningon na nakatrabaho ni Papa sa mga lugar nagdali-dali kuno uli ang mga amahan aron makaapas sa among last trip. Ningon ang nakatrabaho ni Papa sa mga lugar nga nagdali-dali kuno og uli ang mga amahan aron makaapas sa maong last trip. Kay lagi wa may habal-habal gihike ra kini sa mga amahan paingon sa mga highway. Ginan ko na siya nga pre, paabot lang na ihabal-habal mo agi. Ngiob na dira ubos kay naay tulay, wa kayo'y balay apan gitubag siya sa mong papa. Nga okay ra pre, di man guro ko hilabtan og wa kay sala. Isa pa, akong asawa og mga anak, magpaabot sa akong pagbalik. Medyo gimingaw na sad ko sa akong giduha ka gabi, nawa na ako sila nakauban. Og mao na ang last nga mensahe ni Papa. Gibalak ni Mama nga kaluto ng maong patang lawas aron makita niya. Ani nga time denial na si Mama. Di siya motuo kundi makita ang maong patang lawas, di niya madawat ang kamotoran. Apan ibalibad ang mayor sa lungsod kay kuno dili pwede og labag sa balaod ang pagkalot sa patay lawas. Kay kuno nabaho na kini og makaapekto sa kalawasan sa mga tawo nga nakapalibot. Din man ni si mama nga luhaan, dala ang manika og nakakarto na ebidensya nga kampapa katong maong gamit. Hapon pa lang nagprepare me para panihapon. Itabangan namo ang silingan namo sa pagluto. Para sa panihapon, kay nakadawat og mensahe mo silingan niya kuno, mauli na karong hapon among mama. Excited min tanan, abi na mo kuyog na ni mama si papa, og dala na ang manika, nga gipromise ni papa nako. Nanami sa gawa sa portahan nagpaabot. Naghuot mi sa portahan aron kung kinsa makita og una, managan mi og tagbo namo among mama og papa. Nakita na mo among inahan, bit-bit ang usa karton, nagigakos-gakos niya. Pero hinay kayo makalakaw si mama nga mura bag na siya gibate. Sa likod among silingan nga bit-bit ang maong manika. Imbis mo dagan may para tagbon si mama, wala ni isa na mo ang nitagbo ni mama. Mura lang mig na siya o natingala kay magulanon kay si mama nga gihapyod ang maong karton. Naglantaw-lantaw ko sa loyo nilang mama na masin nga si papa na ang musunod og butho apan wala. Walay papa nga ni pakita. Asa si papa ma? Nganong wala pa siya hantod karon?
Nagluha akong ate ani sa pagistorya. Akong kuya ni talikod while ako nagtutok sa moong manika. Nakita ni mama nga nagprepare na mig panihapon sa lamisa o ingon siya. Nakuhaan ng usa ka plato sa lamisa kay di na kauli ang papa ninyo. Di na ta magpaabot inig panihapon kay wa na siya. Ngano man, asa day si papa ma? Dili lagi ka mo ingon og asa siya ma. Ingon si kuya. Basta, sa karon di na ta magpaabot sa inyong amahan. Di na siya mobalik pa mga anak. Yan hilak og maayo among inahan, akong ate ni ato sa kwarto. Nang hilak hasta akong kuya naghilak. Nidool ko ni ante na silingan na mo. Ante, si papa nagpalit ana na manika no? Dala smile. Ingon manggod siya nga palitan ko niya mauli siya. Pero wa palagi akong papate. Gihalukan na ako sa muslingan o gihatag ang manika sa kuha. O niyon siya nga. Kung mingawan ka sa mga papa, gaksa lang ning manika langga. Niya nihilak siya samtang gigakos ko niya. Gitabang among inahan sa sigigilak. Samtang gisaysay niya sa muslingan ang naitabo. Nabugnaw ang tanang sudan sa lamisa kay sila kuya, ate o mama, wala ni kaon. Gitambagan sa mga silingan ako inahan, nga magmalig-on para naman tulo. Tama na ra sa pagtando among inahan. Akong ate nakatulog unihila kasa si kuya apan ako nalingaw ko sa manika na dako nga akong gigakos-gakos. Nakita na ko si mama sa sala o gistoryahan niya ang manghulagway ni papa. Ralph, kung naminaw palang ka na ako nga di ka moadto, siguro buhi pa kakaron. Usaon man ako ning atong mga anak, Ralph. Usaon ako pagbuhi nila. Nasa may ugma na mo kung wala ka. Usaon ako pagmata sa matagadlaw nga wala ka sa mong kiliran. Usaon ako paingon nila nga di nakamakita nila hantod sa hantod, Ralph. Maluoy ka Ginoo, buhi ataw na kong bana. Ginoo ko og unta di ikaw tong nakalubong. Di na ko ni kaya, Ralph. Di na ako masabtan ng history ni mama kay puros na lang hilak ako madungog. Og sa gawa sa balay nagsigig usig among ero. Nakamatami kay naisilingan og ka-workmates si papa nga nangabot. Na inihatag og hinabang para masiminto ang iyang lumnganan. Financial og nagpaabot og kagool. Ikontak ni mama ang kaliwat ni papa og sila ang nagpahiluna sa tanan. Nabilin ramin tulo sa balay kay kauban among silingan. Nya paghuman, gaistorya akong mama og maigsuon sa akong papa kung di kaya sa akong mama og buhi namo, pwede minila kuhaon. Apan isog ganito ba akong minahan nga kaya kuno ni aming buhion. Og diin man nang uli na ang kaliwat sa kumahan. Wasa di bawi og kinsa nagpatay sa akong amahan kay laging ngiob ang mga lugar ug walay testigo sa panghitabo. Nagmatamig sayo kay muskwela akong ate ug kuya. Hilom kay mi samtang galingkod sa lamisa. Ubag yapon kay ang mata ni mama apan kalma ra kay ni si mama sa pagistorya bisan makita nimo nga nasakitan og naguol kayo mong mama. Nag-study ra mo yang ug ate? Muraga naa daw mo exam. Pag ma-perfect ninyo gaanta mo og rewards sama sa rewards sa inyong papa. Basta magtarong rag eskwela ha. Nagistorya ko mama samtang gadoko. Di pa miniya kayang lantawon. Itubag ko ni mama nga, Ma, 5 lagi ni ka plato. Maabot si papa? O pa ko kahuman og istorya gikusi na ko ni ate og nihila ko. Ipasabot ni mama nga samtang gausap siya, inyong papa di na ta magpaabot niya ha. Labi na inig panihapon. Wala na siya. Tuwa na siya sa langit. Pero si papa, permi magbantay nato mga anak. Kung mingawon mo ni papa ninyo, taghan magpicture si papa. Lantawon lang ninyo siya. Kung lantawon ako sa picture si papa mang, mawala among kamingaw? Or maabot ba siya? Nitubag si ate nga naghilak. Gimingaw na ko ni papa mang. Gusto na ako mauli siya para ihatod niya sa school. Gimingaw na ko ni papa mang. Gusto na ako mauli siya para ihatod ko niya sa school. Wanito bag si mama, naghagulgol ra siya og hilak sa may lamesa.
Nidagan mga pila ka semana o bulan, nahurot na ang financial nga gihatag. Nakabaligyan na og washing machine si mama o guban pang appliances aron makapalit lag bugas, masudanon og allowance sa akong ate ug kuya. Nasa private school ga eskwela akong ate ug kuya. Niya siya ang maghatod nila kay wa may pang monthly sa school bus. Di na siya makaluto kay way kapital. Ug na siya time ka nag-school kog sugod. May man to sa una niya kay naay assistant. May man to sa una naa siya assistant nga si Papa. Si Papa magatiman namo para school niya maghinlo pod akong papa aron di maistorbo si mama siyang gibuhat og mag-concentrate lang sa pagluto. Apan karon, solo ni mama ang tanan. Naglisod na mi, wala may TV, wala may appliances, suga na lang ang nagpabilin. Si mama ani nga time nag-apply siya og kusinera og usa ka ospital sa kantin. Apan ma-short yapon si mama. Sa una mga silingan ang mananaw og TV sa mua. Karon kami na ang mananaw silang TV. Sa una puros dayeg amo madungog sa muslingan. Karon puros kaluoy ilang masampit ining magkitaan mi nila nga naglaroy-laroy sa karsada. Kung asay TV didto mi magpundo, niya magpaabot rami ni mama nga mahatdan pagkaon agikan sa trabaho. Ini gagabi ana, naanay dala akong mama nga sudan, ingon siya nga mga sobra kuno to sa mga customer nga wa kana. Malipay na kay mi ana, pero pitos na jud kaayo among sitwasyon. Usa ka tuig ming gibuhi ni mama na lisod kaayo iyang kahimtang. Usa ka gabi ana samtang gapaabot mi sa mong inahan, naay koy among mama nga usa ka lalaki nga murag magulang pa kaayo sa among inahan. Natingala kong ate o gipaylaila siya sa amo nga mag-angkol daw mi niya. O gikan adto magyabii mo adto ang mong lalaki nga may masita sa among inahan. Og nakabalo na lang mi nga kaslunon sa pag-usab ang among mama. Medyo nalipay pod mi kay kwartahan ang mong lalaki nga mobisita sa balay magdala og daghan nga mga pagkaon. Permero di mo sugot si ate kay di siya gusto nga maminyo si mama. Apan gipasabot ni mama kay kuno kung asa siya tua kuno ming tulo. Ikasal na ko mama, bongga ilang kasal. Sa syudad gikasal og nakabalo na lang mi nga dalon mi sa lugar sa lalaki og naa siya sa bukid nagpuyo. Nakaibalo ang pamilya sa akong papa o gusto nila nga ang balay di kuno ibaligya sa mong inahan kay para kuno namong tulo og wa na ilabot ang mong inahan. Og diin man gipuy-an kadto sa kaliwat sa akong papa. 27 pa ang edad ni mama samtang siya nabalo. 28 na siya og ang iyang nabana kay 47 years old usasad kabalo. Nanay apo ang mong lalaki, naminyo na uban niya anak, og na siya'y kamanghuran nag-edad og 13 anyos. Nga magulang sa akong magulang og 1 year. Pag-abot na mo, nagpaihaw og baboy ang among stepfather para i-welcome mi silang balay. Nindot ilang balay, nasa bukid, apan naa tanang appliances nila. Nakita na ko anak sa mong stepfather na siya'y manika nagidala-dala pero nagmugot ihang panagway, samtang galantaw sa amo. Ipansin ko niyag. Hayate, with pinasmile pero gidadma ko niya o gisipatan. Gawiran ko sa kamot sa kong ate nga hugot kayo. Ningon akong ate nga, ga, di ka magpataka og pansin labi na karon wa siya ni-response nimo. Nitabago kay ate nga, ingon man si teacher dapat friendly ate. Lagi ga. Pero kung tanaw nimo wa sa mod, ayaw ka pagpansin paghilom lang. Okay na? Nakasabot ka ni ate ga? Pagabuntag ni ana, pamahaw, gipabakod ming mama kay mamahaw sayo. Gitapok may sa usa kadakong lamisa niya gistorya among stepfather. Mo ni ako anak nga si Angela. Angel, kini si Lexi, Larnie, og si Lucas. Gikan karon usa na ta sa balay. Ug dapat mo tabang sa trabahoon sa balay ha. Ug di managaway. Nitando ming tulo samtang iyang anak ni Smile nga plastic kayo.
Abi na mo nga naa nami sa mayong kamot og nakahaw-as mi sa kalisod sa syudad, apan mali day mi. Magsugod pa diay ang kalbaryo sa among kinabuhi. Naglantaw og TV ang anak sa kong uncle niya naami sa balkonahe. Nilili ko sa bintana while galantaw sa TV kay siya man naglantaw sa sala. Ikalit niya sarado ang bintana, niya gitangtang ang kortina para di na ako makita. Kaya lagi cartoons man niyang gilantaw, nisulod ko kay abri ang portahan og nilingkod sa bangko. Dali-dali niya patay ang TV kay gihawiran niya remote. Nilantaw ko niya na tingala nganong gipatay niya. Ni-smile ko pag-istorya. Di nakaganahan malantaw, Tichel? Gitubag ko niya nga dili. Kay naay badyaw og sampid nga naglantaw sa mong TV. Kinsa giingon nimo nga pwede ka mo lingkod sa mong bangko nga kutson? Nihila ko kay gisigaan ko sa mata niya, niya isog kay siya sa kong pananaw. Nidool ko nilang mama og ate sa kusina samtang naghilak. Mama, bad man si Ate Angel, giaway ko niya. Gitubag ko ni mama giunsa day kaniyaga. Nga nikalit og tubag si Angela. Wana ko unsa amang good ante, palahilak lagi na siya ay. Nya dala pinasipat siya nga nagatubang sa kumama. Okay Jel. Baby, pamanggun ni siya maong dali ra mo hilak. Matud pa ni mama. Wagin siya na ngayo og sorry, wa man sad nanumbaling si mama. Gipasabot sa mo ni mama nga di lang daw mi modol ni Angela aron walay gubot ug basin gisapot siya ato nga time. Nitando ra mi sa mong mama. Paniudtoan na samtang gakaon mi og kami na lang upat ang nabilin sa lamisa ni kalit lag istorya si Angela. Nga tarungan niyo guhugas ang plato ha kay di mo ka-afford kung mabuak na. Nagdokor akong ate og kuya samtang ako ulit siyang gitutukan na hibongan nung ni kalit siya kasuko na mo. Nagkuha si ate og jackstone para untay approach si Angela nga magdula sila og magsuod unta apan gitubag siya. Nga makigdula ka na ako. Kay nga no, friends day ta. Nya pinabundak sa tiil nga nisulod diretso siyang kwarto. Kami lang doon ni ate nagdula sa sala og jackstone. Kamera ang nabilin sa balay kanalakaw silang mama og uncle na malit og sudanon. Apan sa mo pa'y pagsugod na mo, nikalit og gawas si Angela niya gitumban akong kamot sa isa niya katil. Nisyagit ko sa kasakit o gituklod ni ate si Angela kay dugay kay niya gikuha ayan tiil sa mga tudlo. Nakita guro ni Angela nga nagpaingon niya ang papa o akong mama niya nisyagit siya kusog o gwa ni bakod. Dali-dali og dagan niya ang papa bit-bit ang mga gipamalit nila o gialsa si Angela. Kinsay gatuklod sa akong anak. Og mapiang si Angela makabalo mo mohilot. Nitubag si mama nga wag guro tuyo ajon. Kay kabalo na kag mga bata. Hala, pitula na imong mga anak. Di maayo ni nga magpasakitay sila sulod sa akong panimalay. Bag-o pagali dari hawod na. Di jud na pwede sa kwalin. Giguyon mi ni mama sa kwarto. Nitugaan si ate sa tinuod nga natabo pero ndubag si mama og nagpulay ang mga mata. Ingon ako ninyo nga di mo moduol niya og di makigustorya. Ayaw pansin na. Unsa may mali kung magpuyo lang mo o maminaw mo nako. Igo ra sa paghilak si ate. Gilantaw ni mama ako mga tudlo og perting pagpula dan gitayhop ni mama. Di ra sakit palangga. Magkuha og ice na ibutang sa imong kamot ha. Nakoy lollipop o. Kauna samtang magkuha og ice. Pero nakita na ako nga nitulo ang luha ni mama. Gikan sa nanghitabo, di na mi mo dool ni Angela. Nalami permi sa balkonahe, niya mutabang ni mama nga malaba, og manghinlo. Si Angela layo jud kayo siyag buot na mo, pero gipasagdan ra namo. Usasad kabulan nga naarami sa balay apan ni kalit lag ingon among uncle nga dapat daw mutabang mi sa trabahoon sa bukid. Nisugot si mama. Buntag ni ana gidalami ni Uncle John sa bukiran kay pagunahon ko no mi adto, dala-dala namo ang guna. Niingon ko ni Uncle John, dili ganahan maguna si Auntie Angela? Kami raligi. Nya ni kalit og tubag ako uncle. Nganong pagunahon man ako akong anak nga anak man ako to.
Gikusi nasad ko ni ate para magilom ko. Kaming tulog gibati og kahadlok sa tubag sa mong angkol kay nigawa siyang tinuod na batasan og wa mi nagdahom nga ing ato iyahan tubag. O diri mo mangguna. Kabalo naman mo unsaon paggamit sa guna, di ba? Nahala, sugdi na ninyo kay muli ko sa balay. Gitanaw na mo ang balanghoyan. Dako kaayo nahawa niya daghan kayog tunok ang maong balanghoyan. Sa permero medyo ga-enjoy pa mi apan gibati mi kakapoy. Ug wa na dugay nasamad nako sa kong tudlo sa guna. Pero tino kong hila kung ningon si ate nga mamauli na mi samtang ako gahilak sa dalan paingon sa balay sa akong angkol. Gitagbo mi ni mama. O gihawiran ang maong sama dali-dalig hugas sa tubig ni mama akong kamot kay napuno kani sa yuta. Akong kuyan lingkod sa sala samtang galantaw sa TV. Ang akong ate naa sa akong tapad. Nadungog na mo nga nagyayo si Uncle Jun. Oh, namali ka diri dong. Galing ko niya ilantaw-lantaw og TV. Di ba ingon ko nga mangguna mo? Kasayo gyud ninyo nga niuli. Itubag si mama nga naa sa kusina. Nasamad si Lexi John sa guna. Wala tao ni sila nanad. Itubag si Uncle nga, wananad? Mabitang gidala ko na sila sa bukid aron maanad. Nga naman po day nga sagbot man ang gunahon o ganong tudlo imong giguna. Basi nagdula-dula ra mo adto ha? Itubag po si ate nga, wala man Uncle, bisan subayon ni mo adto na ami agi. Nanguli lang mi kay ako manghod nagsigighila kay sakit kuno kayo. Namasin lang mi nga matambalan niyang samad. Naniud to mi og abi na mo nga ugma na sad mi mangguna kay init kayo. Pero niingon si Uncle nga mamali ko na mi adto sa among gunahan. Samtang nag-hike mi sa among bukid, sa akong uncle niingon ko ni ate nga, ate, init kayo, nindot ka matulog. Iyon si ate nga tulog lang sa balanghoyan ga. Na may dahon sa saging, hanigan lang kanamo ha, para makatulog ka. Mga alas 3 ni Ana, niingon si kuya nga uhaw kuno o manguli na may kamuinom og tubig. Kunya dako na sad agi silang ate o kuya sa pangguna. Napami sa dool sa balay apan gisyagitan man ni Uncle ngano kuno nang uli mi nga alas 3 pa sa hapon. Nitubag si ate nga gihaw mi og tubig pero imbis maloy siya namo, nasuko pa hinoon kay kuno bugo kay mi nga wa nagbalon og tubig og among gihike dako na kuno untaw gagi. Gitagaan mi ni mama og tubig niya giputos niya sa cellophane ang baso og dunay pan kanunon kuno namo pagabot. Namalik mi og una. Nanghupaw si ate samtang gahike mi. Ana si kuya nga, o siguro ni uli lang atong panihapon si papa, siguro di ta maabot ari sa bukid mangguna aning libonte. Ug unta happy ta kauban si papa. Itubag si ate nga, happy man gyapon ta kay kauban nato si mama, kulang lang kay wa si papa. Nakita na ko si ate nga nihila og nagsugod ng pangguna. Nang uli mig mga 4:30 na sa hapon, niya nakita na mo si Angela nga naglantaw og TV. O amin itanaw sa TV kay sure mi iyaharang palungon. Naminaw ramin niya naglantaw sa mga bata nga nagdula at tubangan sa balay. Buntag ni Ana, gidbalo na may og tubig aron way kasaba og di mi manguli para moinom. Mga 11 AM nang uli na mi kay gibati na may kagutom apan kasaba ang gitagbo namo. Kay kuno kaon ra among gibantayan nga sayo pa kaayo para manguli og maniudto. Namalik mi og bukid og naglingkod-lingkod lamang kay wa naman goy lami trabaho. Basta gutom ka. Wa na kay kusog. Sukad ato na panghitabo, nakabalo nami nga nang manguha og prutas para mawala ang kagutom sa among mga tiyan. Pagutom manguha mig bayabas, santol, mangga, og dili ting prutas, butong among madali or buwa sa lubi. Nakamaon nami nga mukatkat ang ate sa mga kahoy kay lagi wa nami nagpundo sa balay mo uli lang kumukaon. Hapon ni Ana, akong kuya giimbitar siya ang mga amigo na magdula og basketball. Humana na siya og trabaho, lakip na ang pagtugway o mga hayop, baka, kabaw, kabayo, kanding. Niya kami nanabang sa mong mama para sa panihapon. Alas 6 na, manihapon nami. Hapa namong kuya, wa pa kauli,
Dali-dali og sira suportahan si Uncle kay kuno di na kuno pasudlon ang naglaag. Taod-taod na nuktok si kuya, gisampit niya ang pangalan ni mama apil na si ate og ako kay kuno mosulod siya. Apaningon si Uncle nga di kuno pasudlon kay nganong galaag. Ug kinsa kuno ang moabri sa portahan apil matulog sa gawas. Wani isa na mo ang niabri sa portahan. Gilantaw na si kuya nga nasa gawas ng pukong. Naghilak siya kay gusto siya mosulod sa balay ug gigutom. Ningon si ate ni mama nga, pasudlon na to si Lucas ma, pag matulog na si Uncle. Pero nadungog ni Uncle o nitubag. Pasudlon, aron mo dako ang ulo ana. Basin gusto ka nga motapad sa imong manghod sa gawas, kay abrihan akong portahan. Wanit yung si mama, nangatulog na ang tanan apan kami ni ate nagunahuna sa mong kuya nga nasa gawas. Kitsahan na mo si kuya og gahabol kay nakita na mo nagitugnaw siya og gilamo. Nasad gipoto si ate na kanon og isda sa mga silupin og ikaw ni kuya. Pagkabuntag ni ana nakamatami sa banha kay lagi nagyayaw mong Uncle, iyahang gipabako daw ang kuya kay kuno manigway na sa mga hayop. Manaming pamahaw, nalingkod ko sa sala niya abriman ang TV, gibalhin ako ang channel niya naglantaw og kingkoy. O payo sa kaminoto, gilabno ta ni Angela among remote sa ako ang mga kamot, ingon siya nga. Anong gibalhin man nimo? Imuhan ng TV? Pag maguba ni na kay bayad? Lakaw na, panglakaw na mo sa bukid kay basin gusto ka isumbong tikang papa. Mga sampid ay, patay gutom. Gikuha ko ni ate o nangadto nami sa bukid. So kadato di nami mohikap sa tanang appliances nila. Labi na ilang TV kay masuko si Angela. Ingon sad si mama nga maglikay ekonomi para way gubot og mausad among ginabuhat. Magsugod na ang klase ug ang tanan excited na sa maabot nating klase. Namalit silang Angela og sanina, uniform, bags, shoes, notebooks. Busy ang papa sa pagsukod siya sa mga sanina samtang kami naglantaw sa kilid na masin nga naihatag sa mua. Pero wala. Nagihatag si mama namo, pulo ka notebook, tag-upat si ate sa notebook niya ako, duha ka notebook. Way bagong bag, uniforms, shoes, tanan wala. Nanulob mi sa klase nga wa nag-uniform kay lagi wa may uniform. Wasad may palite sa mong Uncle. Ngayon ni mama nga magpaabot lang daw may maka-uniform ra. Among bag gigamit katong bag namo sa syudad, nga salamat na lang dili paguba. Si mama niingon ni Angela kung pwede pangayon ang iyang mga daan o kagmay uniform apan di mo sugot si Angela kay kuno, iyaha kuno tong sanina o di siya gustong ihatag sa mua. Nagdrama siya siyang papa o lakip iyang papa niingon nga dili pugson si Angela. Higali na lang na ami maayong silingan nga amiga sad sa akong mama nga gihatagan miniyag mga uniforms para sa akong ate o kuya nga mga daan na uniform siya mga anak o gihatag sa mua. Maura mong balik-balikon og suot. Mangiskwela mi nga way balon kwarta. Kanagaling usa ka lamisa mi mga aon ipakita sa mua nga hatagan sa mong Uncle yang anak og balon na kwarta. Samtang kami naglantaw pero ni piso di siya mohatag namo. Moana ko ni mama nga, "Ma, nakoy balon kwarta?" Moingon na si mama nga naay saging ga dalani. Ibutang si mong bag, inigutmon ka kauna ha. Pag mahurot among mga papel, mangayo mi sa mong mama nga makadungog among Uncle, mutubag siya. Kapaspas yun nahurot sa iyong papel, inyuhan ang gikaon? O araba na gipunit ng kwarta para sa iyong papel? Moingon na lang si mama na mo nga naay mangga og saging ga. Ingna inyong classmate o ganahan silag mangga, pailisan ni mong papel. Nabuhi mi ngayong ani among ginabuhat inig mo eskwela mi, mga prutas na pailisan og papel. Usa ka saging na nakatan baylo sa 5 kapalid na papel. Usay bayloan sa kwartahan namo na classmate og piso ang 5 ka buok na bayabas. Malipay na kay ko kay na ako ipalit og eskindi. Nadungog na mo nga boros si mama. O gusto ni Uncle nga mobalhin mighigda kay ilang balay 3 ka kwarto. Nya kami nagamit sa ikatulo nya kay boros man si mama didto sa kwarto ipahamutang ang bata kong mahimugso. Sa balay sa kong Uncle na itapad na usa ka payag o buos.
Diri pang istak ang mga humay, mais ug uban pa. Dito gibalag ni Angkol na dito may mga tulog ang katunga sa among payag kay way salog, kay nay iro nga nagbantay og butangan lang daw kani og salog sa kawayan para mohigdaan. Nagkadugay nagkalain ang trato sa mo Angkol. Sa una usaming kaldero. Karon lahi na among kaldero. Mais bugas among gikaon, samtang sila kay bugas sumay. Kung ilang sudaan kay karne o isda na bariles ang amoa permi isda sa lupoy na daghan kayog himbis o bulad na lupoy. Ang masakit pa o saramig lamisa, makita na mo ilang sudaan. Pasalamat na lang pud mi kay usahay pretohan man sa among inahan, lami ersad kayo. Inig kabuntag, magata sila nga naay paris nga pan. Nya moa aroma na katong nakapakete. Lami araman pud siya niya parisa na mo sa bahaw, busog na kay mi. Makita na mo sila nga nag-inom sa gatas o gakit-kit sa init na pan pero kami naghigop og aroma na may bahaw sa ilalom sa baso. Usahay matukan pa ko kay naay ng lutaw na aroma. Si mama di siya motipo na mo sa lamisa, magpakabisi siya sa kusina niya tadtood na siya'y isulod sa kumbulsa. Iyang pan nawa ka na o gihatag sa kuha. Nahuman na ang panday sa mong paya ug namalhin na kami. Didto ra gihapon mi nangaon sa dakong balay apan sa payag mi matulog. Mag-study gamit ang usa ka suga kay lagi wa man gibutangan og kuryente ang maong payag. Unya ngit-ngit og daghang lamok. Pero meron among higda kay sakit among likod kay lagi kawayan og banig among gamit. Unya murag permi gitayhop among likod kay lusot-lusot ang hangin sa salot. Sa among uluhan nay iro nangatulog mong safe rasad mi. Nagkadugay na anad nami sa among kahimtang. Nagkinahinay na sad migdawat sa among kapalaran. Nya dili tanang panahon permi ka magmalipayon. Igo red ay may gipatilaw sa Ginoo kung unsa kanindot nga nay amahan na magpangga namo. Kung unsa kalami sa pamati na kumpleto ang mong pamilya. Nya gibawi rasad sa Ginoo ang mong amahan. Sa among atop, gibutang namo ang picture ni Papa para inimata namo or katulog. Naa siya magbantay namo ug kung mingawon mi og bation sa kahadlok tungod kay ngit-ngit sa payag, lantawon lang namo sa atop si Papa. Malipay na kay mi makita namo si Papa bisan sa ngit-ngit kayo. Isgutan yapon namo siya o sa may mga tulog para di mi kalimot niya o magpabili ng iyang memory sa mong kasing-kasing. Niabot ang panahon niya nagbagyo og naarami sa payag, kusog ang kilat og dalugdog. Nakamatami sa kakusog sa ulan pero mas nibakod mi kay naay tulo among higdaan. Ang payag sa mong angkol kay katunga sin og katunga nipa. Gisiguro lang niya ang mais ug humay niya nga di mabasa, maong naay sin og among higdaanan mo to'y tulganan sa ero na nagbantay sa payag. Nanggawas mi sa payag din nanuktok sa balay. Gitawag namo ang pangalan ni Mama. Namasin nga iyaming abrihan kay nagtulo ang payag. Pero si Angela ang niabre sa bintana. Nakita na mo na naglantaw pa siya TV. Pero gipapahawa mi niya kay kuno natulog na iyang papa. Among giingnan niya nga tulo sa payag apan mo siya nanumbaling. Nadungog na mo ang tiog ni Angkol ug nasuko siya namo kay nganong gamata pa mi. Gibuga mi niya nga matulog na kuno kay naay gunahon pa ugma. Nang uli ming basa sa payag, higali na lang kay ang sa unahan way tulo kay naisin nagpalipot. Nagdasok mi ni kuya og ate aron di mi masalibuhan. Nakatulog mi nga murag naglingkod among porma. Pagkaugma niya na, gisumbong namo ni Mama ang nitabog niingon ra siya nga ipaayo ni Angkol lang ato para way tulo. Dahil sa kadlaw niya na, nihangyo ako magulang ni Angela na muhulam og sanina kay apil siya sa contest sa school og wa siya suton. Apan yutubag siya ni Angela nga nganong pahulmon mantika araw nanjod makabalo sila nga nag-ilis-ilis tag sanina. Yahay kay ka. Ningon si Mama nga basin na kay mga sanina nagamay lang ni Mujel. Ipahulam ni Arnie. Ioli raniya unya mahuman. Mamugos lagi mo te. Ingon ko nga di pwede. Di ko te. Lisod sabton Arnie. Nga naman sa nag-apil-apil siya nga way suoton.
Nya ni diretso siya sulod sa iyang room. Higali na lang na ay maistra nga nitabang sa kong ate og nakapil siya sa presentation niya. Hapon ana samtang nabot ko sa school pag-abri na ko sa ref na usa ka plato nga naay cake. Og lagi kay dugay na nga wa ko katilaw og cake ni kuha kog usa ka kutsara nya dali kog inom og tubig. Wa pa ko nahuman og inom sa kong tubig naabot si Angela. Nakita niya nga naay icing sa kong baba og gisagpa ako niya dayan. Kay gikaon kuno nako ang iyang cake. Ningon ko niya nga, Ate Jel, nitilaw ra ko sa cake sa ref. Usara ko tsarate. Niya naghila ko tungod sa kasakit sa kong nawong sa pagsagpa niya. Apan ni samot siya kasuko og gibunlot akong buhok kay kuno nitubag ko niya. Gibadlong siya sa kong magulang og iyang gibuy-an ang akong buhok. Dali-dali siya gawa sa binamog nitugan siya siyang papa apan niadto siya sa payag ug gikuha ang among manika nga dako o gigunting ang ulo sa manika. Pero akong hilak. Samtang nanggawa sa mga gapas sa monika, gipamunit ni ate ang maong gapas na nahulog sa salog ug iyang giingnan si Ate Angela nga, usara kutsara na cake ang gitilaw sa kong manghod gel. Igutom siya o gusto lang siya mukaon bisag gamay lang gel. Kay nalimot na siya unsay lasa sa cake pero gikadalo nimo. Lantawa ang cake sa ref wa na unsa man unta pero grabe imong gibalos niya. Gipasakitan pa nimo siya. Pasakitan pa nimo siya anang manika niya. Grabe baya niya ng pagpanggaan ng iyang monika kay lagi gikan na sa mga mahan. Ug mao na ang last memory nga naa ako manghod sa mga mahan. Kabalo ba ka nga kanang manika hinatag na sa mong papa para niya usa siya gipatay. Unta kalgon ka sa mga mahanjan. Wa na mo damahan na naabot among angkol o gisagpa diretso akong ate og miingon nga, maayo kay mong hadlokon akong anak. Dari pa jud sa akong balay nagisgot og patay. Og palayason ti ka, asa ka puniton. Nindagan si ate sa payag halo ang emosyon nga iyang gibati. Siguro tungod sa mga pulong ni angkol og sa nawong niya nga namula, kay lagi daw kayong palad na nisagpa sa nawong ni ate. Nagilak si ate nga nagdangoy-ngoy niya akong kuya ni gawa sa payag. Gipanulod na akong gapas sa kumanika niya akong giingnan si ate nga, sorry ti Arnie, unta wan ako tilawi ang cake di unta ka makasaba ni angkol. Wala mitubag si ate, nagpadayon na siya sa paghila. Nakonsensya ko sa kong magulang, maulaw siya mo tubang namo kay pula kayo ang usa niya kanoong. Taod-taod na bot mong inahan ay dala nga pagkaon para parinihapon namo o gitok-tok niya ang sira. Pero nitubag si ate nga, Mang, sakit kaya akong nawong pagsagpa ni angkol nga halos wa nakobatia ang kagutom. Wala, ligi minimo laban ni ma. Kung buhi punta si papa, siguro di ninako mabatian ang kasakit. O siguro kung wala ka na minyo pag-usab, di na mo ni magian. Wala man minangandoy unta mga ngalami o kinabuhi, ang amo lang kay basta kuyog lang ka namo. Okay man ta bisan wa si papa. Bisan lisod pero way mo pasakit na mo. Nihila kong may si mama sa pagdungog apan taman na siya sa pagluom. Nakita ni mama si kuya sa gawas o gihatag ang pagkaon. Nangaon mi ni kuya na murag walay na hitabo pero si ate nakatulog o hinila. Pagabuntag ana, nakita na ko si ate nga naghilak sa school kay istorya ang advisor. Dolon ta nako pero magsugod na mong klase. So kuna-huna, mangutan ako ni ate sa balay ug nganong nihilak siya. Samtang nahuman na ang panihapon, naghigda-higda nami nga nagtutok sa picture sa mga mahan. Nya Nicolette og istorya mo ate nga, mubalhin kog puyo, mag-working student ko sa akong teacher. Dari lang mo. Itubag ko ni ate nga, di na ta magkaobante? Di na ka muli diri sa balay? Dili man, magkakita magyapon ta sa school niya og mingawon mo nako moadto mo sa babaw. Naara dito ang balay ni teacher unahan sa tindahan. Naragyapon ko para ninyo, di lang ta magkaoban og tulog. Itubag si kuya nga, pero di naligi ka mo puyo dere. Kami na lang ni Lexi ang matulog dere sa payag. Kami na lang pod ang maguna sa bukid. Kung away na sa Lexi, wa na nailaing mo laban pa niya.
Nitalikod ako ate ug nihilak nga way tingog. Kung gikap ang likod ni ate. Ako siyang gingnan. Nga ate, ayala may biyay dere. Mahadlok mi sa payag kung kami na lang ni kuya dere. Sigog istorya ni Papa pero di man siya motubag sa to. Pero motuto ka siya nako. Dili ko magpasaway ate. Di na ako modol ni ate Jel. Di na ako mukaon sa pagkaon sa ref. Ayaw lang may biyay ate. Mahadlok ko dere sa payag ug wala na ka. Wala na ko'y ate. Kitabo ni ate ang habol siyang nawong naghilak lang siya pero wa nitubag kung biyaan ba miniya dire o dili. Sumoto nga pagkasayong buntag ni Ana, gipo kami sa mong ate Arnie kay aron magpreparar sa klase. Nangutana judain ko ni ate. Ngete, di na minimo biyaan? Okay na kate? Di na sakit imong naong? Itabag akong ate nga, oo, di lagi ta mo biyaan. Sige na, bakod na kay adto ta sa pikas balay. Nalipay kay minikuya sa pagdungog. Wa na namo giingnan si mama sa balak unta ni ate nga mo working student kay aron di siya mabalaka kay boros biya among mama. Tungod sa akong kalipay, nakipagdula ako sa akong classmates niya wa na ko nabantayan ng oras na alas 4:30 na. Sa dool pa lang sa mong balay, makita na nako ang panagway sa kong uncle nga isog kayo. Yan siya nga. Unsa namang oras sa ronday? Nganong karon pa kakauli? Ting uli pabadiag estudyante ron. Hayahaya gud nimo. Denisumpay si Angela nga perte ng dula ana pang sa eskwelahan. Wa guro na ni sulod sa klase. Ito bago ni uncle nga ni school man ko Uncle June. Nagdula lang may pagkahuman sa klase pero ni school ko. Na 100 pagali ko sa klase, tawag ang Uncle John, wako'y wrong. Pero gigisi niya sa tubangan nako ang papel nga akong gipakita siya. Pagmingon nga, say labot na ako wakay wrong sa klase. Masudani mo na, makaon mo na, ug nangguna pa ka dako nakag-agi sa bukid. Kalami jud nimong sagpaon. Motubag para ba jud ka? Bata paman unta ka. Nilakaw sa sulod si uncle og niabot si ate kay gikan siya nanilhik sa silong. Ihanggi pamunit ang mga papel ang gigisi ni uncle samtang ako gatibi. Ingon ko nga ate Arnie, ayon na ilabay ang papel ha kay hatag na ko ng mama. Di ba tagaan tag rewards pag ma-perfect sa klase? Parehas kay papa? Gipahiran ako mga luha niya ni dool ko ni mama. Gidawat rin ni mama ang maong papel niya iya akong kihunghungan. Sudaan lang akong ihatag ni mo niya palangga. Ayaw saba nilang ate o kuya ha. Niya ayaw pakita nilang Uncle June o Angela. Then smile ko ni mama. Then pagpanihapon na nagpaulahay mig kaon kinanana o mig TV. Sige man sad yun ko si o ni ate kay siyog lantaw sudaan nilang Uncle June o Angela. Magtutok ko nila muhangit. Maibog ko sahay silang sudaan nga duha ka klase. Usahay tagan mi ni mama pag maulahi mi og kaon maong usahay pilion na mo mukaon og lahi basi na isubra. Gitabo ni mama ang sudan na hotdog sa ilalom sa akong kanon. Gitunga na ako katulo para ihatag na ako sa duha na ako kamagulang apan wala dawata ni Ate Arnie. Ako na daw kay na perfect na ko ang task. Tiod-tiod niingon si uncle sugod ugma mahuman mo klase pagdali mo uli kay naay gunahon nagpaabot sa basakan. Di ko gusto nga magdugay mo uli kay naay trabahoon. Igo rami sa pagtando ni uncle. Kung mga bata abdi kay sila muli kay makatanaw o salida silang balay makadula o labaw sa tanan makapahuay. Pero kami abtik sad mi muli kay naapay gunahon sa pikas uma o bukid sa akong uncle. Magdali-dali mi og trabaho kay inig kabuntag subayo ni Uncle June among agi. Mauli mi nga kilom-kilom na kanang galing mag-ilog ang kangit-ngit og hayag. Ang bang bata ganahan og klase pero kami gusto namo permi ang klase kay maglingkod mi. Makapahuay mi kay og klase didto mi sa bukid magpundo. Nakamao na mi mangguna, mga lampas, mamugas, mga ani. Malibog ko sa mga silingan ako. Sila nara sa balay samtang kami inig kasabado og Domingo nami sa uman ng guna sa mga tanom sa akong Uncle John. Then usa ka Sabado ni Ana, naingon ako Uncle John nga half day ra daw mi magtrabaho kay maay kumbira siyang mama.
Unya mga daw may mga alas 11 sa buntag. Gisuot na ko ang pinakanindot na sanina. Nagmedyas ko dayon nga sapatos. Si Ate Sad asa si Kuya mga nindot na sanina among gisuot kay lagi birthday party. Sa gate pa lang may giabog na mi sa mga igagaw ni Angela. Hoy, naligi mo diri. Family reunion man di man mo Vera. Kasabot mo reunion? Hala mga walay ulaw. Angela, naligi sila diri. Gilantaw ra nami ni Angela nga mura siyag natinga nga nung naami siyang lola. Nabot si Uncle ya haming gingnan. Oh, sulod dayon mo kay daghag hugason sa kusina. Pagdali. Gidala mi ni Uncle sa kusina nga kundiin daghan kaayong mga plato nga wa nahugasi og kaldero. Nadira ang mga sabon og palanggana. Tarungan niyo hugasa nga di manimahong sabon. Yan ako kay ate nga. Te, abi na kog party atong atoon. Manghugas sa dayta og plato dere. May pa wala na lang ako gisot akong dress kay mabasa ni asto akong shoes. Sige lang good. Lain man sa di ta mag-ilis nga daghan man silang bisita. Sa wayon niya ta watay tarong sanina. Labahan na lang ako na imo sanina sa balay pag mahugaw ha. Si Kuya gihubo niya ang sapatos ug nagkabo sa unahan para hugas og plato. Nay babae nga ni Dool na mo ingon siya nga. Nangaw na mo day? Mingon ko nga wala pate. Hala, tagal sa magkuha og sudan og pagkaon ninyo. Nagdala siya pagkaon na mo niya gisaluhan na mo sa kong duha ka magulang. Nami sa luyo sa balay nangaon niya kamilan tulo. Nakita na ko nga nitulo ang mga luha ni ate samtang gahongit siya. Mingon ko nga, ate, halang ang sudan? Nihilak lagi ka. Mitubag siya nga wagawi, gipaak akong tiil sa amigas. Nya dali siya tindog, gitanaw na kong yuta pero way amigas sa mong gikanan. Gabi ana, nagdungan mi og pangaon sa lamisa tanan nga nikalitlag tingog si ate nga. Pwede mi manimba pag Domingo? Manimba unta aming tulo niya human maadto mi sa uma. Nitubag si Uncle nga, manimba? Aral lang jud nga mo ikyas mo sa trabaho onon ari sa balay ug uma? Ug mingon si Angela nga magdula ra na sila adto sa simbahan. Ingon si mama nga bisan 1 hour lang John anad maguna sila nga sa syudad manimba madomingo. May tubag pag-usab si Uncle nga nanad. Nya kay di naman ni syudad og di ilang lugar sila dapat ang mag-anad dere. Naon sa tulo mo kabok akong buhion baya nya magpahayahay ra mo? Aw kung gusto jud niyo manimba lakaw pero ayaw mo pangaon dere. Nya dali-dali og tindog si Uncle John, giingnan ming Angela nga makawa mo gana ay daghan kay mga request nga akong paparabay gabuhi ninyo. Mga ambisyosa. Nidoko ra si ate na way tubag-tubag, nagpadayon ni sa mga pagkaon. Galanta ko sa mga bata samtang gadula silang tugaran. Anak ko ni ate nga gusto ko modula nila ate. Anak si ate nga didto lang ta sa uma magdula. Kami ni Kuya imong kadula, mayalan diri kay makasaban ka Uncle John. Okay ga? Among playground ng uma. Dito may managdula og mahuman mi trabaho or inig pahuway malingaw ra biapod ko sa kong duha ka magulang. Bisan lisod among kahimtang. Nikilito ingon si ate kay Kuya nga, Lucas, unsay pangandoy nimo inig kadako? Tubag si Lucas nga, gusto ko magpulis te. Para dakpon ako si Angela pag daog-duogo niya si Lexi. Itubag ko kay Kuya nga, niya, pwede na dayon ko mukaon sa cake sa refya kay mahadlok man si ti Angela nimo kay pulis na ka. Pusulin mo siya Kuya? Tubag siya nga dili oy, mapriso ko kay bad man na. Di na dayon ka kita na ko Lexi, mo badlong ra ko sa mga bad manggod. Ikaw ati Arnie, unsa ka pag mudako? Gusto ko mahimong attorney niya pangitaon akong gapatay ni Papa. Nahilo ming tanan. Lexi, ikaw, unsa pod kay nigmadako? Gusto ko nga na si Papa unya mamalik ta sa balay nato. Di ko ganahan darite. Kapoy kaayo sa bukid, daghan akong samad sa kamot.
Di ko ganan sa sudaan basta di ko ganahan dere. Isog si Uncle John. Itubag si kuya nga, Lexi, pag mapulis ko, palitan tigag dako kay nabalay niya daghan kay cake sa ref. Basta nindot kayo. Yon ko nga, hapit na ka mapulis ya. Itubag si ate nga di pa oy, basta kay mukaon kag daghan niya mangguna mapulis na si kuya maong hala. Mangguna na ta aron mahumanta og mamauli sa balay. Nalipay mi kay gipalitan mi ni Uncle John og radyo para makapaminaw mi og drama. Kay pag Sabado ug Domingo na may permis sa bukid, manguli lamig balay para manihapon niya matulog sa payag. Odto ni ana alas 2 sa hapon ni hunong mi og guna kay naminaw miga. Handumanan sa usa ka awit. Nagtapok mi sa payag naghimo ni kuya nga nay atop nga dahon sa saging. O mi kabantay nga naniabot si Uncle gahigda si ate sa payag kay may salugman samtang ako nagkat-kat sa mga kahoy. Si kuya nara sa palibot. Gikuha ni Uncle ang radyo gibundak niya kini. Gipalitan ta mo radyo para malingaw mo ari sa uma. Pero kung makita wa mo gibuhat. Kita na gani naluoy kay puros maya ra og gangis inyong madungog ari sa uma. Nya balsan ta ninyo kay ngani. Di ni mayo. Bantay lang muna ako ha, makita pa kung wa mo'y gibuhat basin wa jud mo'y kaon mahitabo. Nitubag si ate nga, grabe sad kakol, kita man siguro ka nga dako may agi. Tibok adlaw may dari sa uma nga halos wa may pahuway bisan usa ka adlaw niya nakita lang minimo nga ni pahuway og kadyot, imo ming baharan og di pa kanon. Ug manghawa mi ari kinsa kay mga limpyo sa imong bukid. Gisag pa ni Uncle John si ate og kaduha. Nagkuha og una si kuya para labayon si Uncle sa ulo pero wa kini naigo. Sa kahadlok ni Uncle John iya ming giingnan, bantay lang mo nako ha, musukol da imong mga bata mo. Pakita niya nako sa balay mga isog manday mo. Hapon ni ana, niuli gihapon mi sa balay. Nagsabot mi nga mangayo mig pasaylo kay Uncle nga naluoy lang si kuya ni ate samtang gisag pa niya kaduha mong ate. Mangwa na toyo og labay ni kuya sa guna. Nanami sa portahan, nanuktok samtang naglantaw silag TV. Pero wa mi panumbalinga. Ni abre sa pangkol sa portahan og gadala og sanga sa kahoy gilapdusan niya akong kuya sa makadaghan siyang lawas. Naglantaw ra man ni ate samtang gihilak si kuya og niingon og, "Sorry Col, di na ko mousab. Tama na Col, sakit kayo." "Ma, tabang ma." Nagtulo ang mga luha ni ate nga naglantaw ni kuya samtang gibunala ni Uncle. Akong gitabunan akong dunggan samtang nagsyagit akong kuya tungod sa kasakit. Ginasampit ni kuya si mama apan wa kini nitubag. Gipangitan ako si mama pero wa na ako nakitan si mama. Nagpaabot mi na laban niya og maundang ang bunal apan wa si mama. Naara siya sa kwarto na minaw. Wani gawas pero kabaluming nakadungog siya syagit no kuya tungod sa kasakit. Abi na mog nahunong ng kasuko ni Uncle nga naa nami sa payag samtang gibato miniya sa payag. Kay di daw mi didto magpundo kay gusto baka mi manglayas. Di daw mi mauli didto. Layas. Di man kamo gusto diri mamuyo. Hala layas. Di mo mahawa, basin bato ang maigo sa iyong ulo ron. Dali-dali may gawa sa payag nga nangadto mi suluyo sa balay sa muslingan. Igo oras na naloy na mo, kay lagi wala sila mahimo. Kay igo rapod sila na muyo sa yuta sa mong Uncle John. Nakadesisyon si ate nga didto lang usami sa payag sa uma nga mga tulog kay isog pa kay si Uncle. Ug wa may lain nga katulgan. Namalik mi sa uma nga perte kangit-ngit, higali na lang na isiga gikan sa bulan para igiya mi sa dalan. Nabot mi si payag niya dali-dali og halin si ate aron makasuga ami og mainita na mong lawas kay bugnaw sa uma. Naghilak yapon si kuya nga walay tingog, gihikap na ako ang likod ni kuya. Halaya, nang labhag. Mura siyag namurot. Sakit kuya? Akong tayhupon aron mawala ang sakit ya. Nitubag si kuya nga, ayaw ng leaks kay sakit, mahanginan, hapdos pa.
Ingon si ate nga naman sad nga imong gilabay og una si Uncle. Bag-o pa baka gaingon di ka mo buhat og bad. Pero ikaw mismo gibuhat nimo. Okay ra man gud unta ko. Pila ra man ang sagpa, mawa ra man ang kahapdo sa unawong. Tawa karon, daghan kag labahag, dugay na mawala imo ha. Okay ra ligi ko te. Nakitaan magud nako si Uncle John nga nagpumo siya human niya pagsagpa nimo. Maong gilabay na ako suguna, mahadlok ko nga sumbagon kaniya. Ngayon ko ni ate nga, te, gigutom bi ako. Nga tugnaw kay dari. Watay habol, napadyoy langgam, nagtingog. Mahadlok ko dari te. Pabiyay dingding atong payag. Muli lang dati, mahadlok ko dari sa uma. Ito ba kong ate nga, maghalin lang sa dari legs para mawa atong katugnaw. Anong mahadlok man ka nga naman si Doggy Galio nga nagbantay nato. Pero na mo syudad, gidala na mo sa bukid. Sige ha, kay mang ibot kog kamanting atong sugbaon, giguto man ka. Naluto na ang kamanting na gisugba ni ate. Among gisaluhan nilang ate ug kuya, niya na ilubi na tagak, gipares na mo sa kamanting na gisugba. Nagsikog hangad sa mong palibot, daghan kay ganinipot sa mga kahoy nga nahimong suga namo sa palibot. Siguro mga alas 10 na to sa gabi, samtang gahigda mi sa payag, si kuya nakatulog tungod sa kasakit. Labahag siyang lawas. Gahabol siya glukay na uga. Si ate gaduso og kahoy sa kalayo para di mamatay ang kalayo ug mainita namong lawas. Naglantaro ko sa mga bituon sa langit kung unsa kahayag. Ingon ko nga, ate, nadira sa taas si Papa? Makita ta niya dere? Di siya munaog dere para kuhaon ta niya? Di siya masuko nga gibunalan si kuyang ni Uncle? Nitubag si ate nga, pohon makita ra nato si Papa maong di ka pabuyag ha, aron di maguol sa taas si Papa. Magbantay ra siya nato Lex, di ta niya pasagdan. Kanang pinakahayag, mauna si Papa nga nagpasabot nga naara siya nga naglantaw na to. Nakadungog na lang ko nga naghilak og maya si ate samtang gikap niya ang labhag ni kuya, gibutangan niya gagunoy ang likod ni kuya. Taod-taod naabot si mama, nagdala siya kanon namo og sudan, nagpulaw siya suga. Arnie, bakod mo, pangaon mo kay na sudan. Ibakod si ate og mitubag nga, humanamig kaon ma. Asa ka mang sa dihang ginasampit ka ni Lucas para mahunong ang pagbunal ni Uncle. Nakalimot na ka na mo mang? Wajud man lang nimo labani. Ipasagda na nimo siya samtang gibunalan si Lucas. O nga naman sa doon siya nakaon si Mamanghod, gilabay niya si Uncle John ninyo og una. Giduduan ba tamo nga magbayolente? Gitudluan ba tamo nga musukol sa magulang pa ninyo? Okay man ta Arnie, nara ko para ninyo ko'y krata pero nganong mangita mong problema. Itubag si ate nga nang hilak, nga, Mang, naaligi ka pero layo kayo imong presensya na mo. Nakasad akong balay og naarami sa payag. Mang, tawagod na sagitan kay mi sa gibuhat ni Uncle John, pero wala gani ka nang utanag okay ra ba mi? Sakit ba? Mang, di mi okay dere. Kapoy na mang, kapoy og trabaho. Kapoy og magpakaarong ingnon nga nalipay mi kauban ka. Sakit kay mang nga makita na ako kumanghod nga gibunalan sa akong atubangan. Ma, iuli na lang mi sa syudad. Mabuhi rami sa syudad bahalang mga limos mi adto wala pa'y mo pasakit na mo. Wala nito bag si mama, niuli siyang nagpulayhang mga mata. Ikuha mi ni mama pagabuntag, okay na daw si Uncle John o di na daw maotro pa basta magbinutan mi. Namalig mi sa payag pero maorag gihapon among ginabuhat, balik sa ordinaryo namong pamuyo matagadlaw. Niabot ang Pasko, ang tanang mga bata excited kay sa mabutay na Christmas party. Naibagong sandal, sa nina, si Angela, ready na iyahang gifts para sa exchange gift sa school. Pero kami, ni chinilas, wala yatag si Uncle. Wapod may gipapil sa Christmas party kay wa may amot.
Si ate gitagaan ni mama og patago nga bayad sa amutan og pag-exchange gifts. Sunod tuig dami ni kuya mga pil matod pa ni mama. Ni kuya ko ni ate og niadto ko sa room nako magpa-attendance kay ingon si teacher absinan ang wa sa party. Naglantaw ko sa mga bata nga bago ilang mga sanina. Ilang mama kuyog nila. Naidaghang foods nga gisaluhan nila. Nay mga regalo nga na silang makamot. Naglantaw ko nila sa kilid. Gibira ko ni kuya magpaabot ng dami sa purok sa school ug mahuman si ate kay humana sa diyang attendance. Pagagabi ana, samtang nanihapon may gihatag si ate namo, bahin niya nga sudan sa school, gihatag niya namong kuya o giparis namo sa kanon. Lipay kami kay taon na sanmi nga wa katilaw og lechon. Paspas sa mga adlaw og si ate mo graduate na sa elementary, tungan kay Angela. Tinanganak na kong mama. Nag-graduate si ate nga wa siya escort. Kaming duha sa kong magulang, laki ang naghatod niya. Nay awards na dawat si ate apan si mama na ay gikugos o ba nilang Angela. Dali-dali migdagan sa stage ni kuya niya kami ang nitawad sa awards ni ate. Nakita na mo sa stage nga busy ka silang mama og picture o ban si Angela. Malipayon kay sila lantawon. Samtang kami galantaw nila kung unsa sila ka kompleto. Nitawad sa awards nga nadawat ni Angela. Paabot sa balay, bibo kayo kay nagpa-party si Uncle para kay Angela. Si Angela nga, wa mo ilabot sa kong party. Basin unya ha, magpakita mo sa kong friends. Didto ramo sa payag pagpundo. Narami sa payag pa humanamog panihapon. Naminaw Manila on sa kasadya sa pagselebrar sa party ni Angela. Anak ko ni ate nga, Te, ana di ay pag mo graduate magpa-party. Wali kay party ate Arnie. Tabag ang ate nga, pohon magpa-party tantulo. Pag human ako eskwela ka ng bongga pa na. Sige na, matulog na ta kay mangguna pataugma. Usa ka adlaw ana gikuyog ni mama sa syudad kay naipaliton si mama. Lagi kay sigog hisgot og syudad gikuyog ni mama para daw na itigbit-bit siyang paliton og nasigot si Uncle. Nihapit mi sa mong balay sa syudad. Layo pa lang mi gikamay na mi sa mga silingan niya siya nga Lin. Kanang nami istorya ba? Si Ralph ba? Nakitaan ko no sa usa ka trabaho niya nga nagsakay og auto sa may merkado dapit atong niaging bulan. Ingon si mama nga, unsa? Pagtarong ragod mo maring basin ka parihara niyag naong oy. Natinood bitaw Lin, kaya atong niaging si Mana bitaw, na ay naglantaw sa iyong balay. Maudjud nga nawunga sa nakita ni paring Jose. Nya iya untang tawagon kay gabiing dako man ihang klarohon ba. Nya nawa man daw sa dugalit. Tanaw na ko Lin, buhi guro si Ralph oy. Mao na ako nadungog samtang gatabi ang among mga silingan sa una og si mama. Dali-dali may ulit ni mama, wan ako nangutana kay hugot, kayo iyang paghawid sa akong kamot, ug murag seryoso kaayo ang mga panagway ni mama. Excited ako may istorya nilang kuya ug ate bahay ni papa. Nanihapon na mi, apan wa pa si kuya nabot. Ingon si Uncle nga galag ko na si kuya. Ana ko unya na lang nako ingon nilang kuya ug ate ang bahin kay papa nakiingon sa among silingan. Nabala kami kay wa pa kauli si kuya. Ingon si Uncle nga nalagdaw mong kuya kay nganong wa pa kauli. Nanami sa payag, excited na ko mo ingon ni ate ug kuya bahin kay papa pero nabala ka kayo ming ate kay nganong wa pa si kuya kauli. Nagadto mi sa dulanan ni kuya kung din magdula og basketball apan wa nay gadula. Nangutana mi sa silingan namo apan wala sila kabantay ni Kuya Lucas. Lakip ng mga amigo ni kuya na silingan namo wa asad sila kabalo. Neto mi sila kong balay ug gisumbong namo ni mama nga wa pa kuli si kuya apan gitubag man ni Uncle nga, ay sus, walang kauli pila ka oras mura na mog maratol. Kabalo na kang laaga ng iso ninyo. Wa guro na tagam ng bataana. Nakaako pag maglaglaag. Ingon si mama nga pabutol na mo si kuya nga mauli ra niya gakuha kanon si ate og sudan kay og muli si kuya sa payag iyang kaunon. Dalam na sa gabi apan wa jud si kuya na uli. Wa mi natulog ni ate gipaabot na mo si kuya nga mabot. Gitry na mo adto sa mga silingan nga dunay TV apan way kuya nga nakita namo.
Nakatulog ming ate og paabot pero way kuya nga naabot. Pagkabuntag ni ana nakamatami sa banha sa silingan na ako noy sila'y nakitaan nga patayng lawa sa sapa. Gipanawag mi sa mga silingan namo kay lantawon kuno namo ang naay bata na nasangit sa sapa. Nagdagan mi ni ate lakip na si mama. Gilantaw namo og kinsa ang gitapukan sa mga silingan namo o nganong gitawag mi nila. Apan nakita namo si kuya nga naitusok iyang tiyan sa walang bahin ug wa na kini kaginawa. Nisyagit si ate pagkakitaan niya ni Kuya Lucas. Luspad na kay si kuya niya murag wa nay nagtulo na dugo gikan siyahang mga samad. Gibira ni ate ang lawas ni kuya. Tabangi ko liksi, dalon ta sa ospital si Lucas. Ma, tabang ma og bira ma. Dalo na to sa ospital si Lucas ma. Dagko kayo mga luha nga nagtulo samtang gipangsampit ni ate ning pulunga. Iluhod si mama nga nagila katubangan sa patang lawas ni Kuya Lucas. Si ate nagila kog mayo. Tabang mga angkol, maluoy mo. Di pwede mamatay ako manghod. Tabang maluoy mo. Kuya, bakod maluoy ka. Bakod Lucas. Ingon si ate. Nagtutok ra ko naglantaw sa lawas ni kuya nga wa naglihok. Ingon ko nga, ate, ayaw lang bira si kuya, dako kayang samad basin mohilak siya ate. Naay kahoy nga nasulod sa yantian. Ingon na mong silingan nga patay na siya day, ayaw na nyo dala sa ospital. Nihikap ko sa mga lapalapa ni kuya, gigitik na ko iyang mga lapalapa, kayog matulog may gitik ko na ko iyang tiil, mumata man siya dayon apan karon bisan unsa na ko gitik siya mga lapalapa. Di na siya mulihok. Kun ko nga, Kuya Lucas, sakit imong samad maong di ka mo bakod? Ma, nailangaw sa samad ni kuya ma. Apanwa nitubag si mama nga galuhod dara siya nga gahilak sa tubangan ni Kuya Lucas. Si ate perting syagit og hilak di siya kadawat nga patay na si kuya. Nidagan si ate paingon sa uma o gisunod nako si ate ngon si mama nga doon nako si ate. Ato mi sa payag nakita namo ang tsinelas ni kuya gibilin niya sa payag. Naibalaon na mo nga gisugo og panugway ni Uncle Jun si Kuya Lucas apan absent kini sa ulan. Nipasilong siya sa payag sa uma niya kay dahon sa saging raman ang atop niini. Ni desisyon siyang mulabang sa dakong sapa siguro kay mahadlok siyang magabinan siya didto. Nya gigutom o gitugnaw na si kuya, iyang gibalak nga motabok sa sapa. Og sawa damahan napil siya kaanod sa dakong baha og nasangit siya sa unahan. Natusok iyang tiyan sa mga sanga sa kahoy. Gakos-gakos ni ate ang family picture na mo samtang gahilak. Pa, kuha na si Lucas, gibiyaan na sa Adminia sama sa pagbiya ni mo na mo pa. Pa, daghan pa kayong pangandoy si Lucas na muntulo, na gusto pa siya mahimong pulis, pero nga no Lord Manoy. Wa man nimo siya hawiri aron di siya maanod sa sapa. Pa, kami na lang duha ni Lexi karon. Si mama layo na namo pa. Naa na siya'y bagong pamilya. Lord, giantos na mo ang tanang kalisod, ayaw loon takwa ako manghod. Okay na ko ani Lord nga kapoy sa trabaho og lisod may apan kuyog mintulo og naa siya. Pero karon wa na ako manghod. Maloy ka Lord, hatagi kong milagro buhi ataw na ko manghod. Tabang pa. Sakit. Kayo pa. Gihila kog maayo nga naminaw ni ate. Gakos-gakos na ko ang tsinelas ni kuya. Gipiyong na ko mga mata na masin nga damgor ang tanan. O ginigmata na ko si kuya na sa montapad, natulog o nagkagok. Then pukawan ako siya, then gitikon ako yung lapalapa, then balusan ko niya gitik. Apan pagmata na ko, sa akong mga mata na ako gatubang ni ate nga perting hilak samtang ginasampit sa pangalan ni Papa ug ako gagakos sa tsinelas ni kuya.
Hi everyone. Wa nako tuyuan na putlo ng ako ang last nga confession. Dila nako kaya i-type atong hitabua kay fresh paghihapon sa kuha ang panghitabo. Makita gihapon ako si kuya na nahitusok ihantihan. Madungog gihapon ako sa kong dunggan iyahang mga plano sa kinabuhi, inig madako mi. Iyahang pagtawag sa kong pangalan. Labaw sa tanan iyahang mga talo-talo aron di ko bation o kahadlok. Iyahang pagpakatawa sa kuha, bisan kabalo kong nasakitan siya kaayo sa moang gisapit. Nidol ko kong ate. Ate Arnie, buot pasabot nga si kuya di na nato siya makitaan parehas kay papa. Kanang di na siya mapuliste? Di na ko niya palitan og cake na daghan inig madako ta? Gigakos ko ni ate og nihilak og maayo. Nipalos ko gakos ni ate ani na time kay nakabalo na ko unsay pasabot nga wala namong kuya. Nibalik mi sa balay nakita namo nara sa gawas gibutang si kuya, mana siya limpyo og naka-desisyon si mama na ilubong na dayon si kuya aron daw di na misigig hilak og dili sakit sudongon. Niduol mi sa patang lawas ni kuya og ningon si ate nga pasaylua ko Lucas og unta niadto ko sa sapa basin madungog namo imong hilak og maluwas pa ka. Sorry kaayo kay wala si ate samtang nagpangayo kag tabang. Magkaoban naman ni papa og di naka makabati pag-antos og kasakit. Niungong ko sa mga dungga ni kuya. Nakuyang, ingon nila ilubong daw kakaron. Kuya Lucas, bakon, gusto pa ko makaubanti ka matulog. Makauban ka dula. Gusto na ko hawiran nimo akong mga kamot samtang mga tuta sa school kay mahadlok kang maligsan ko. Ayaw mi biyay kuyang. Ayaw ato ni papa. Tari lang ka na mo oy. Ma, di mo bakod si Kuya Lucas. Di ko gusto nga ilubong nimo siya ma. Pero wa nitubag si mama taman ra siya sa pagbako. Gilubong na si kuya nga dool sa among gunahan na mo. Nagpabilin ming ate dahil mingon ko ni ate nga. Di ra tugnaon si kuya darite. Wa siya'y atop, looy kay si kuya. Wa gyapon itingog si ate pero iyang luha pertingagas. Lord, bad ba mi kay gikuha ni mo kumanghod? Imbis na wala na ang kasakit kay nawa akong papa karon, akong manghod na sad imong gikuha. Unsaon man ako ni pa, nganong gibiyaan manggod minimo. Ug unta gikuyog na lang minimo aron di mi mag-antos dre. Nganong si Lucas ra imong gikuha. Kuha hapon mi pa. Di nako kaya ni pa. Di na o kaya inigmata sa buntag nga wa na si Lucas o di na namo makita hangtod sa hangtod. Nagtutukar ko ni ate, nakita na ko sa mga mata ni ate ang kasakit o kagol. Kabuntag ni Ana, wa mi nagtrabaho sa uma, naarami sa payag ng higda. Di mo bakod si ate, sige ra siya gihilak, galanto sa picture na muntulo. Nakapapicture dahil may atong last atong ni-graduate si ate kamintulo. Di pa mi picturean sa Kodakar kay kinsa da mo bayad kay wa mi mama pero gipugos ni ate. Tatad na niabot si mama. Kaon na muga kay udto na. Nitubag si ate nga. Maayo ma kay makaako nakagkaon maupay paglubong ni Lucas. Nakadong si uncle ngug miingon nga, unsa? Kung mabughat na imong mama ikaw mo patambal? Ug di pakatanga imong manghod, di siya mo labang. Gaba na to niya kay nakasukol nako. Sige, sukol pa mo nako basin mga anod pod mo anang sapadera. Bakod mo kay watay kahoy sugnod. Unsa may mabuhat ninyo ana og sige ra mo hilak. Makahatag ninyo nagbugas? Sige, gol-gol unya ako'y magpakaon. Kaya hay good, mayon ta gol-gol mo dira, nya way kananay. Namakod ming ate og didto na lang namo gihilak ang kagool sa bukid. Samtang gasap-sap sa lukay si ate ni kalit siyag tingog nga, manglayas taga, ato tag Cebu.
adto ta nilang tita. Mamatay ta dire og magdugay ta dire. Itubag ko ni ate nga, naday kay kwarta te. Di ba barko daw sakyan? Musugot ka si mama te. Ilalantang lula Elina di ay. Itubag si ate nga, di man to tinod mama ni mama god. Inadapt para siya watoy pakinato. Nakunoon ako nga istorya na ko ni ate ang bahay ni papa og nalipay siya sa pagkabalo. Gingon niya ni mama panasuko si mama kay kuno di tinuod og tinuod nga buhi daw kay dugay rang niuli. Pero nituo mi sa silingan namo, nagdahom gihapon mi nga buhi si papa og moabot ang adlaw nga kuhaon mi niya og magkauban mi. Paspas ang dagan sa tuig og tulo na ang anak ni mama. Dalaga na akong ate, hasta si Angela. Grabe gihapon among pag-antos nilang Uncle June og Angela. Apan nagmalig-on mi og wa motubag pa kay naa sa mong utok nga si papa moabot og makalingkawas ra mi pohon. Apan nidagan upat ka tuig pero way papa nga naabot. Nagsige mig paabot pero way papa naabot. Kabaluming way ebidensya nga buhi jud akong papa. Kabaluming imposible nga buhi siya pero nagpositibo gihapon mi nga moabot si papa og kuhaon mi niya. Pero bisan anino sa kong papa o damguman lang wa miniya doawa. Buhi gyapon kay siya sa mga memories sinigtutok namo siyang picture na nahalap na. Magsige ampo magabi nga pa, pauli na. Waan na mi dari apan wa joy papa nga naabot pero wa mi nawad-an sa paglaom. Usa ka adlaw ana, nay niabot nga usa ka lalaki sa lugar sa kong uncle og kami ang gipangita. Ituol din namo ang mga lalaki nakaparehag nawong sa kong papa. Gigakos miniyag hugot og nakabalo sila sa panghitabo. Tungod ni ate maong ni anhi among uncle. Iyang gistorya ang gisapit namo sa usa kaniya ka advisor og naghimo og sulat ang maong teacher. Uban giagi sa radyo aron madungog sa mong kaliwat. Nadawat ra nila og gibalak na kuhaon mi sa mga kamot sa kong uncle ug mama. Wa jud may nagduduha nga mokuyog ni uncle sa Cebu. Nakita na ko si mama nga dagko kay mga luha nga nagatulo sa mga mata. Apan gipili na ako ang pagkuyog sa mga uyuan kaysa magpabilin sa mga kamot ni uncle ug mama. Dito may gipa-eskwela sa lugar sa mga uyuan. Maayo ilang kahimtang ug maayo ilang pagdala sa mua. Giisip mi nilang mga anak. Pinangga mi nila sama sa pagpangga sa mga amahan. Nilabay ang pila ka tuig na humana nag-eskwela si ate. Namalig mi sa lugar sa kumama. Gusto ni ate nga ipaayo ang lubnganan ni Kuya Lucas aron di na siya tugnaon pa. Gipahukay ni ate ang lubnganan ni Papa apan si Papa Jod ang nakalubong diadto. Nahibuloan na mo nga ang nagpatay ni Papa kailaran niya. Or nagtrabaho adto nga nakaila sa iya sa gikonstruct kay gipatay man jud siya kay og tulis rato pwede ra buhion ang mga amahan kay dayo. Pero maong suspek kay patay na sad kay nakaplagan ang relo ni Papa nga gikan siya o giprenda niya sa laing tao. Niduwa mi ni Mama. Layo pa lang gitagbo na miniya og niluhod. Nangay siya pasaylo kay kuno huyang kay siya og wa siya kusog na mulaban namo. Igo rami sa pagtando o gigakos among inahan. Nakita na mo among Uncle John apan nisulod siya dali-dali siyang balay di siya gusto mulantaw namo. Si Angela wa kahuman og eskwela kay napaburusan siya og kaduha. Iyaha mga anak kay ang gabuhi si Uncle John kay tuag Manila si Angela kay nanarbaho. Ipasaylo ra namo among mama kay nakasabot rami siyang sitwasyon apan di namo malimtan sa hantod ang among gisapit sa among uncle labi na sa kumagulang na si Lucas. Ipasaylo na namo si Uncle John bisan wa siya nangayog pasaylo. Naloy miniya kay masakiton kay siya glawas. Daghan na siya maintenance. Sa karon tigulang na. Di na sa dako yang yuta kay tungod sa iyang sakit. Tumay Kuya Lucas, Kuyang, sa almost 20 katuig na feel na ko imong presensya. Nga nara ka sa among kiliran. Salamat sa paguban sa mong journey yang. Pwede na minimo biyaan yang i-let go na miya. Okay na kuya. Okay na mini ate. Wanay mo pasakit na mo. Wanay mo daog-daog. Nanay gamahal na mo yang. Happy na may karon.
pwede namin nimo biyaan Kuya Lucas. Hi everyone! Wala na ako nagi-detailed nga confession. Kaya di ko gusto nga ma-remember pa ni ate iyahang neguman. Kabalo siya nga nag-send ko are. Just last day ingon siya nga pwede na nimo i-appeal ang nahitabo sa kuwaga. Nadawat na nako laksi og naghil na di na sakit isgutan. Sakit magod kayo isilat diri ang nahitabo sa kong ate nga halos mora siyag mabuang. Medyo nalipay ko kay with her consent ni sugot na siya. Pasensya readers o listeners o taas sa mga life story. Kay sakit manggod mag-reminisce sa mga niagi na. O gusto po nako nga unta inig-post nako na wala na ang kasakit sa among past. Pag totally healed na jud si ate. Gikan sa pagkamatay ni Kuya Lucas, kami na lang ang nasa uma ni ate. Kami na lang ang mangguna. Kami na lang ang mangaon sa lamesa nga magdungan. Kami na lang ang magakuyog nga moadto sa school. Kami na lang duha ang matulog sa payag. Wala na si kuya. Muramig na wad-an ug usa ka suga nga ngit-ngit na ilakaw nga kinahanglan pa namong maghawiray sa kamot aron dili mi matumba paingon sa mong dalan. Sa una na si kuya mo gaan ra ang trabaho. Mupaspas ug human apan karon kami na lang duha ni Ate Arnie. Kami na lang duha sa uma. Mingaw na kaayo nga murag makapungol. Mingaw na kay ni Kuya Lucas. Madumi siyang lubong humanamog trabaho na dolar sa uma. Among butangan og saging ihang puntod kay yuta ra gilubong. May lang di siya tugnawon sa ilalom kay sigig ulan. Nga si ate nga, Lucas, gimingaw na minimo. Punta malipayon ka kauban si Papa. Wa nay mo pasakit ni mo ara. Ka-regards na lang mi ni Papa. Bantayi mininyohan ni Lexi. Ay mininyo pasagdae. Mo-continue mi sa pagpanginabuhi bisan wa na mo. Mingawon mininyo hangtod sa hangtod Lucas. Di ka mistoryaga? Nangutaan na si ate. Umingon ko nga, Kuyang, gimingaw pod ko nimo kayo. Wan ako'y kadula. Wan ako'y gitikon sa sayong buntag aron makamata ka. Wanay mulaban nako sa school ug naay moaway nako kay naka-permi para nako. Gimingaw ko sa imong pagpakatawa sa kuya. Unta wa ka nilabang sa sapa, siguro wa ka dira silalom sa yuta. Nilabay na ang pila ka tuig among sanina agikan sa syudad na hupas na og nangagisi. Di mi palitan og bag-o bisan apil mi sa trabaho sa kupras niyag mahalin bisan panty or purol way itunol sa mua. Tahion ni mama ang amo mga purol o sanina namo aron nasuot ra namo ni ate. Nayusa ka adlaw samtang nangadto sila sa syudad kay halinan og kupras. Gibilin ming duha ni ate sa balay. Nalipay ko kaayo kay makalantaw mig TV. Apan giibot di ay ang antina sa TV aron way channel nga makuha og di mi kakita. Ang ref gilaka ni Uncle og kadina aron di mi kakuha sa sudan. Samtang sila natulog sa syudad nagselebrar sa ubang anak ni Uncle June kay nahalinan og kopras pero kami wa mi gibinlan bisan 6 pesos lang. Mainta lang unta ipalit na mog Maggi or noodles og naami mahigop nga sabaw. Abi na mong makapaway mi kay wa silang angkol apan daghan kayo hayop nga gibilin sa mua na ipatiman. Sa una na trabahante si Uncle John pero sukad niya na ami wa na siya nagsuhol o mga tao kay kami na lang ang magtrabaho. Hapon niya na samtang nakauli mi nga gikan sa payag na ay nakainom si Uncle og nakitaan ko nga nagdula sa tubangan sa balay. Dala-dala nako ang manika. Ingon ang kainom ni Uncle nga, "Pre, kinsa man ang bata ah?" Nitubag si Uncle nga, kana anak na sa kumpares pre. Kinamanghura na pre. Ga-promo manggod pagpalit na ako pre. Buy one take to.
Wa ako sabot sa kong nadungog pero usara akong buot na sabtan, wa miniya ang kunang anak-anak. Mga gwapahon bata aboyag pre. Mistisahon samtang gatutok sa kong magulang na niagi. Kilantaron ako sila og naminaw samtang sila naginom. Nilabay ang upat ka tuig, dalaga na akong ate Arnie. 4th year high school na siya ni na time. Dago na mi. Gaasa gihapon mi nga moabot si Papa bisan imposible. Udto ni ana samtang gikan mi sa eskwelahan, bibo ang balay. Natingala mi og ngano apanay usa ka lalaki nga nagpangidaron og 20 anyos. Anak siya ni Uncle June na kinamanghuran sa unang asawa. Patay na ang unang asawa ni Uncle June. Og samtang gasakit kini sa ospital, nakaanak siya sa laing bayi og mauna si Angela. Kini si Raymond gikan pag-graduate og high school niadto dayon og Manila. Nagpondo siyang magulang laki og nagbisyo og drugs adto sa Manila. Nidol dayon si Raymond namo og niingon, "Nga ti Arlene, mo ni imong anak kamaguwangan? Papaha jud nimong anak ti oy, liwat kay nimo." Wa na gipanumbaleng ni ate na minaw rasad ko og nagtutok sa mong lalaki. Taga-kaon na mo makidungan siya kaon na mo. Tagaan miniyagsudan nila. Pero di na mo dawaton kay basin makita ni Angela og awayon me. Pero ni-insist siya kay iya daw kunong bahin. Niabot sa punto nga kung asa mi tuwa siya. Kung mangguna mi tuwa siya gatubang sa kong magulang while nanigarilyo, niya isog kaayog tinutukan. Usa ka gabi ana samtang nangatulog mi ni ate sa payag, ang maong payag kay lagyo og dingding kay lagi kawayan ra dingding makita namo kung naitawo sa gawas. Nakamata si ate sa gabing dako kay naay gabalak og abre sa mong portahan. Ingon si ate nga, "Kinsa na? Ikaw na doggy? Katulog na." Niya namalig mig tulog ni ate. Naabdan og pila ka gabi samtang natulog ko nga naay lalaki na sa dingding namo nga mura siya na ay gikuot siyang shirt nga galantaw sa akong ate or namo. Di na ko maklear kung sa gibuhat niya pero nawala siya paingon nako nga, "Ikaw na Kuya Raymond?" Pagkabuntag niingon ko kay ate pero ingon siya nga basin gadamgo kaga. Sanina to ba nagihalay na to sa gawas. Sabado sa odto samtang nahuman na may kaon ni ate niabot si Kuya Raymond nagdala siya daghang pagkaon ingon siya nga, "Lex, imuhan na ni tanan o." Naglantaw biya sila og salida didto, wala si Angela og Papa kay naay gipalit nga project sa syudad. "Lakaw, lantaw didto ako tabang si mong ate Arnie." Nalipay kay ko og ingon ko nga, "Balik ra ko niya ate Arnie ha?" Itubag si ate og niingon nga dalan ako siya og tubig bugnaw. Pagabot na ko sa balay, nakitaan siya dayon ako akong mga manghon nga galantaw og salida while akong mama nang labas sa CR. Nilabay ang duha ka oras ni adto sa sala si mama ingon siya ngano kuno ako ra ni uli o ngano gibiyaan ako si ate. Itubag kong mama nga ingon ko nga naaman si Kuya Raymond ma, gitabangan ni si ate, dayon mo balik na pud ko ron man. Samtang gakaon ko sa Macau naghapit na sa uma, natingala kay ko kay ang mga balanghoy na nga bali. Naglantaw-lantaw ko apan wa anak ko nakit-i si ate Arnie, apil na si Kuya Raymond. Nagsyagit ko sa uma ni Uncle, gipangitan ako si ate apan wa nako nakitan si ate. So nahan nakitan nako ang sinilas ni ate ug akong gisubay tanan asa ang pares. Nakita na ko sa nahan sa mangga nga naa si ate og wanay sapot. Dunay bunog yang lawas o yang mga mata pula kaayo nga murag gipiskat pero ang usara ka mata. Anak ko ni ate nga, "Naunsa ka ate Arnie? Wali kay sa nina. Asa si Kuya Raymond?" Yun sa kaniyate. Pero way tubag nga nadungog nako ni ate. Nagsigir siya gila nga halos di ko niya lantawan. Nibakod siya og niadto sa tabay og naligo. Isunod ko niya og nakita nako nga naay dugo yang sampot. Nakulbaan ko nga naglantaw sa kong ate pero di nako gusto madungog kung unsay naa sa kong utok. Di siya motingog, igo ra siya sa paghilak. Ingon siya nga mangulit na ta kay nakoy istorya ni mama. Nag-istoryahan na si ate og mama, ingon si ate nga bantayan ako among manghod apan naminaw jud ko nila kay nabalaka kong ate. Ingon ako ate nga ma, gi-rape kong Raymond bang. Samtang gatiabaw si ate. "Ma, tabangi ko mang moadto tag pulis isumbong nato si Raymond." "Ma, sakit kayo ma. Tabang maluoy ka."
Itubag si mama nga, pagtarong ay kog binuangi. Asa na itabo? Nya gilantaw ni mama ang lawas ni ate o gisure kung na-rape pa jud siya. Mang, muhawa ko dere. Ingon siya nga kung muhasaba ako iyaha daw ming patyo ni Lexi. O si Lexi iyaha nga riponpon. Mang, isumbong nato sa pulis, apan itubag si mama nga okay. Ako'y bahala, isumbong na ako sa Uncle June ninyo. Wala ni hapon si ate nagsigir siya hilak. Naghabol nga sigig hilak, galantaw ako niya na feel na ko ang kasakit na gibati ni ate. Niabot si mama og mingon nga, Arnie, bakod kay na ako'y istorya. Wakay laing istoryahan ani? Ayaw i-istorya og lain labi na sa silingan nato. Paminaw ragod, palayason na si mong uncle si Raymond, di nakakita niya ayaw nagsumbong sa lain. Itubag si ate nga, ipapulis lang nato ma. Giaharag yapon ang buhaton sa lain bahalag unsay istorya sa silingan, pero gusto ko nga mapreso siya mang. Pero suko si mama, nabuang man guro ka? Sa imong tanaw mapreso ang anak si mong Uncle June, malipay ka siya? Di na mausab pa kay palayason sa imong Uncle June. Di na maotro pa Arnie kay palayason lagi sa imong Uncle June og di ka magsaba-saba ha, kay basin maangin pa imong Uncle June anang problema ha. Kabalo kang gagmay pa imong mga manghod, kinsamay mo pakaon nila og magka-problema. Di ka mo palayason dari og makabalo siya nga mo preso yung anak. Asa mo puniton kung mahitabo na. Ayaw jud pangitaw problema. O nganong homo kag ilo nga nakigsuod kaniya. Nilakaw na si mama sa balay. Minaw ra ko nila nakita na ako nga gihilak si ate samtang gagako siyang lawas. Naglingkod siya nga naghilak pero gitabunan niyang baba niya. Ipangita niya ang picture ni Papa o gigisi niya o gagmay ang hulagway ni Papa. Nanako nga, ate, nganong gigisi ni mong picture ni Papa? Ayaw ate kay kumingawon tang Papa og mawa na malimot ko sa naong ni Papa. Apan itubag si ate nga, og wa pa siya namatay di na ako ni magian og unta gipatay na lang ko giniha. Kwa ako Lord, inigpiyong nako, nawong ni Raymond ako makita kung giunsa ko niya pagbaboy. Naminaw ko ni ate o gigakos na ko siya. Nakatulog na ko og abigog natulog na si ate. Panambot ba? Nakamata ko, di man unta ako dali makamata apan nakita na ko si ate sa mong atop na nagbitay. Naglihok-lihok yan tiil, abigog gadamgor ako pero naa jud gabitay sa akong atubangan. Una din ako maklaro kinsa gabitay kay way suga pero ang sanina kay kaate jud. Dali-dali kong bakod o gihawiran ako lawas ni ate o nisyagit niya. Ma, tabang. Tabang ma. Tabang si ate ma. Ate, ayaw intawon maluoy ka. Sa sige na kong syagit na islingan niya naabot o gibaba si ate sa salog. Naglihok siya pero giginhawa pa nga murag natukan. Gipalingkod na mo si ate samtang gigakos na ko. Ate Arnie, ayaw ko bihay ti oy. Mag-unsa man ko kung waka. Ikaw na lang akong pamilya nga na ako karon. Palihog ayaw ko biyahe te. Wa na si Papa, wa pod si Kuya, niyabiyaan ko ni mo te. Ayaw tawon te maluoy ka. Natingala ang mga silingan og naon sa mi og wala sila kasabot sa naitabo. Nabot si Mama og nisyagit nagilak siya samtang gitayhop-tayhop ni Mama si ate para gaano ginawa. Ipanghikap na mo iya mga tel o gamot para tubagon mi niya pero tubag siya nga, pasalamat jud ko kay nakamata ko kay ogwa pa mamatay jud akong ate. Wa mi natulog kay basin balik ko ni ate. Naglantaw ra silang Angela ug Uncle June. Buntag ni Ana nakapamot na siya. Akong gawiran niya kamot. Ingon ko nga, Ate Arnie, may nagutruwa ha? Ayaw ko biya ite. Naaman ko para nimo. Hapit na ka mo graduate niya mag-college dayon ka sa syudad. Mamalig ta sa balay ni Papa, kitang duha mo puyo adto manghawa ta dirite. Imo biya akong paskulahon, di ba? Mag-attorney pa ka? Takpon pa nimo ang gapatay ni Papa. Ate, laban lang god. Di ka maluoy na ako na lang aris payag ug mawala ka.
Ikaw man dapat mulaban ako og wa naka kinsa na may mulaban ako are. Wa na ko'y ate. Ayaw te. Gimingaw bi ako nilang papa og kuya unyag mawa ka mag-unsa man ko Ate Arnie. Igo ra sa pagtulo sa mga luha si Ate Arnie. Nakabalo ang ubang silingan sa nitabo kay nakita nilang lawas ni ate og bunog nga na siya'y black eye niya ni kalit og kawala si Kuya Raymond. Wala namo sila gistoryahan. Na usa ka silingan namo nga nagpaabot og tabang nga magreklamo mi sa DSWD og moadto sa pulis kay minor de edad pa mi nga gipatrabaho na sa bukid og na-rape si ate. Apan wala dayon gikontrahan ni Uncle ang mong silingan namo kay nai-power si Uncle samtang kami wala. Nag-iistorya si mama ni ate nga permirang nagtago sa payag duha ka adlaw siyang ni-absent. Garni, pasalo ako ayaw utruha ka. Piyo nga lang usaga, kung unsay nahiguman nimo. Palihog ko ayaw adto sa pulis, maluoy ka. Asa man ta puniton og masuko si Uncle Juni mo, kay ipapreso nimo yang anak. Ayaw ga, panamini ni dayon ni eskwela og tarong. Eskwela ga, anyag mahuman kag eskwela sa high school, di na ko magbuot asa ka mo adto. Free na ka kung asa ka mo adto. Basin limtan ko nimo ga. Okay ra basta pagamping mo. Og lupad sama sa agila nga taas ang lupad. Balik na ga, limtin ang tanan. Igor ang nagilak si ate. Sige na ako siyag talo-taloan nga limtan ang tanan. Ate Arnie, kabalo kong sakit pero kung diri ra kataman, unsa may makuha nato? Ate, bisan wa na si Papa og Kuya ayaw kawala sa paglaom. Napakuare. Tanang plano ni Kuya kitang duha ang mopuno ato. Kitang duha ang mabuhat ato. Ayaw ko biyahe te. Di na ko kaya jud Ate Arnie. Eskwela na ta ugma ha. Mo-graduate na biya ka. Nagkay na hinayog okay akong ate. Gisay-say niya sa yang advisor ay nahitabo. Pero di siya gusto nga ipapreso sa Raymond kay di siya gusto mag-anto si mama. Gusto lang siya nga makaglingkawas mi sa poder sa mong Uncle June. Ni-graduate si ate og duangan kay Angela. Si mama buros ani na time sa ikatulo nilang anak. Wa gihapon ni tambong si mama kay ate na graduation. Kay graduation sa among kinamanghuran sa kinder o gusto ni Uncle June nga kumpleto sila nga motambong sa morning. Nya sa hapon kay kang Angela. Nakita na ko nga magulaanon si ate. O siya'y bagong shoes para graduation. Tanan wala bisan garland. Nahulami sa mong silingan para sapatos ni ate o naghimo ko garland gitahi nako sa tanod ang mga bulak na nakita nako. Akong gisurprise nako si ate. Dagaw nag-awards na dawat si ate kay bright akong ate. Bilib kay ko bisan sa mong kahimtang pero maayo kay siya sa klase. Nahuman na ang ceremony, tanan ni tagbo ang mga pamilya para taoran sila garland na uban ay regalo o garland na kwarta gitahi. Gitanan ako si ate nagdungo-dungo siya nga wa ni isang nihatag niya garland. Nituol ko niya dala ang bulak na gihimo na kong garland. Humana na jud ka Ate Arnie. Congrats Ate Arnie ay nag-uol-guol na kay garland o. Way ka pareha. Ako ang naghimo na. Nihilak si ate niya dali-dali mig uli di niya Di niya kaya maglantaw sa mong kilid nga na ay mga pamilya nga nag-congrats siya mga classmate. Kompleto tanan ang pamilya og malipayon kay sila sudungon. Ingon si ate nga moduaw daw mi ni Kuya Sulubnganan. Dala-dala niya iyang diploma og ni istorya nga. Lokas, graduate na ko yang. Ug napakasiguro mas malipay ko yang. Tanan na tong plano akong buhaton yang. Puhon o nigbalik na ko are di nakatugnawon. Ipasiminto na ko imuhang lubnganan. Pabuta ka Lucas og ubanimi sa among journey. Ug mulakaw ko bantay imong manghod kay muuna kog adto sa syudad Manimpalad. Nihila ko padungog kay ate kay biyaan ako niya. But pasabot ako na lang mabilin og biyaan ko niya. Yun ko ni ate nga, kuyugan lang ko Ate Arnie, kung asa ka ayaw ko biyay dere. Promise tay magbinutan kay ko. Di ko mukhaon og daghan basta kuyog lanta. Nihila kay ko sa pagdungog siyang plano. Di na ko kaya nga malayo sa kong ate. Tilagi ka pwede mo kuyo kay wa pa ka kahuman og eskwela sa high school. Humanay mong eskwela unya moapas ka na ko.
kwaon din ti ka, ako mismo mo taod sa mga awards pohon, di ti ka biyaan Lex. Sa karon biyaan sa ti ka, pero balikan ti ka. Nitubag ko kay ate nga, unya na lang lakaw pagtingklasin nate. O banisa ako sa 2 ka bulan. Paabot na mo sa balay, bibo kayong balay, daghan og bisita nga nangabot si Angela para i-congrats siya. Si mama busy sa among mga manghod sa pagatiman. Naarami sa payag na minaw. Gabi ni Ana, samtang nangaon mi, niingon si ate kay mama nga, "Ma, muskwela ko sa syudad." Apa na dungog ni Uncle nitubag nga, "Unsa? Muskwela ka? Kinsay mo pa eskwela nimo nga wa man kaya mo? Eskwela-eskwela nga wa may nadato anang pag-eskwela. Dili tanang nag-eskwela madato. Gusto lang jud ka magkiat-kiat sa syudad." Isog na nitubag si ate nga, "Mag-working student ko. Mag-apply kog scholar ma. Di ko mangayo ninyo bisag piso." Ingon si ate. Nitubag si mama nga ingon siya nga, "Aw, kung gusto kang muskwela, ikaw bahala." Nitubag pag-usab si Uncle nga, "Oh, basin gaan mo nagkwarta paingon sa syudad ha? Kay magubot jud ta." Nanarbaho si ate sa mga silingan sama sa Pangguna, Lampas, aron na siya'y pamasahe syudad. Tanan trabaho gibuhat niya para iplete pohon. Ako ang nagtrabaho sa bukid og si ate nag-obrawa na ko gisaba ni Uncle kay aron di mi kasaban. Apan samtang pauli mi nadungog namo sa silingan nga nakakunoy nangita namo. Dali-dali mig uli og nahibaloan namo nga igsuon di ay ni Papa. Mora mig mulukso sa kalipay kay gidungog ra jud sa Ginoo among pag-ampo nga usa ka adlaw maabot si Papa og kuhaon mi. Di man si Papa ang naabot pero lipay kay mi kay kuhaon mi nila kay nakabalo sila sa among sitwasyon. Way duha nga ni kuyog mi sa igsoon ni Papa. Nakita na ko ang magulano na nawong ni Mama apan nakasabot ra siya. Ingon siya nga lakaw na mo. Pag binutan mo nila ha, og nitulo iyahang mga luha. Puot man sa dughan nga biyan ako si Mama pero ingon ko niya nga balikan ra ti Kamang og si Lucas. Nitando ra siya og nihilak. Ingon si ate nga inig mahuman siya eskwela, iyahajud ipapreso si Raymond. Apan igo sa ni-graduate si ate, namatay si Raymond kay namaligya kini siya po. Tumay Kuya Lucas, sa panghitabo nga nag-attempt si ate suicide, kabalo kong siya ang gapukaw nako para makamata ko. Salamat my guardian angel. Okay namin duha ni ate yang, nalimtan na sa ni ate ay nahitabo siya. Okay na among kahimtang, nalimtan na namo ang nangagi. Tumay ate, kabalo kong mabasa ni Monique, ingon ka nga pwede ra na ako ni i-post ang naitabo si mga. Ate, iyaw karatol ha? Kabalo kong nalimtan na ni Monique. Gusto lang na ako ipabalos tanan kung unsa ka kaligon isip ate. Ikaw ang nahimong mama, papa na mo ni Kuya Lucas sa panahong kitaran tulo. I love you, Ate Arnie. Sa pagkakaroon na ako sa balay namo sa una sa Cagayan ng Puyo. Gusto lang nako balikan ang balay nga kung asa mi nahimong kumpleto ang pamilya o malipayan. Hi everyone, og sa tanang mga naminaw karon. Mobalik na sad ko. Nalang ko iklaro. Year 1999 ni nahitabo nga wa kauli ang mga mahan. Dagko na misa. Pag-abot na mo sa Cebu, natingala jud ang mga kaliwat sa kong papa nganong niwang kayo mi o nganong wa may tarong nga sapot. Mas nawindang sila nga namatay si kuya og sa netabo ni ate. Gigakos minilang tanan. Naa na mi sa safe na lugar og wa nay laing mo pasakit pa namo. Ingon silang uncle nga pakasuhan nila si Raymond, mubalik sila sa Cagayan og pakasuhan ng anak ni Uncle June. Pero nitubag si ate nga di lansa. Di siya gusto nga malain og mahiubos sa mong mama kay nihangyo tawon nga di ipasumbong sa pulis. Di mi gusto nga naay mahitabo ni mama og uban among mga half sisters ug brothers. Wara ba mi og way laing pamilya si mama nga masampit niya kay adopted siya og lain ang trato sa iya sa giila niyang pamilya. Nyagpalayason unya sila tungod sa kasuko ni Uncle, maong mas gipili na mo nga ihilom lang usa. Gitubag sila ni ate nga, Ante, Uncle,
Ako mismo ang magpapreso niya. Magtarong kog eskwela dere. Nya og kaya na nako silang atubangon, ako mismo magpapreso niya. Kay ako ang biktima. Nisabot ang mong iyaan og angkol sa desisyon ni ate. So kada ato, di na nila isgutan ang nahitabo ni ate aron makalimot siya dayon. Pinangga kay mi sa mong uyuan. Gipapuyo miniya sa usa ka apartment nga duol sila aron daw mas di mi maulaw silang balay. Inigagabi dito may magtapok silang balay manihapon. Pinangga kay mi usab siyang asawa lakip na among mga igagaw. Inig Sabado duwaon mi nila. Didto sila magpondo namo kada Sabado unya kuyugon mi nga manimba ini ka Domingo. Usa ka gabi ni ana, nisulod ko sa room ni ate. Apan sige siyang tutok sa mong family picture o gidol na ko siya nga. Nagunsa ka te, hilom lagi kay ka. Nitubag si ate nga, ga, nakay Ginoo. Bisan unsaon ako gunahuna, unfair kayo ang ginosa. Itubag na ko si ate nga, namangod ati Arnie. Blessed man gihapon ta kay buhi tanduha. Nauna lang silang papa o Kuya Lucas. Pero sure ko nga wa na sila'y kasakit kauban ng Ginoo. Si Papa siguro Lex gisampit niyang Ginoo samtang giluba siya sa mga way paangot. Nagpakiluoy nga di siya patyon kay naay pamilya gapabot niya. Apano adjud? Namatay jud ato ang mahan. Ikaduha si Lucas. Daghan kay siyang plano nato. Nya giano jud siya. Sakit kayo iyang kamatayon nga nasangit pa siya sa kahoy og natusok ihantian. Siguro gipangsampitan niya, nangayog tabang. Ikatulo katong niuli ka gikan sa uma. Grabe na akong syagit og Lex. Gitawag pa na akong Ginoo asa si Papa og Lucas. Natabangi ko ninyo. Labaw sa tanan ng Ginoo. Ayaw tawong Ginoo pero gitugutan jud sa Ginoo nga babuyon ko. Gisipa na ako ang kang Raymond aron mahunong siya og makadagan ko pero naapsan ko niya o gisumbag sa mata hasta akong lawas iyang gipuspusan og sanga sa kahoy nga halos wa na ko umoy. Lex, tiguro na ako ni kaya. Taga magisgot sa klase og violence, mga na-abused, kaya maghuot akong dughan Lex, knowing usa ko ka biktima. Di po no kalimot Lex, bisan layo na tanila, hinigpiyong nako makita nako si Raymond. Perting hilak ni ate, igor ako sa pagakos, ug ako siyang gitubag. Ate Arnie, dili lang ikaw ang biktima o ang naka-experience ani. Bako dati naaraman ko, di ka na ginusara. Blessed na kayo ta kay buhi pata until now. Wa kaniya patyate kay dako na kayo kong pasalamat ana kay napa ko yate. Di man para sa kwate apan kung maghikog ka, malipay ka si Papa. Si Lucas malipay ka ha nga imo kumbiyaan dere. Malipay ka ha ang Ginoo. Ate, kabalo ko nga nawadaan kag salig sa Ginoo apan kabalo ko nga naiplano ang Ginoo nato te. Ipadayo nato atong kinabuhi na di nato kauban si Papa, si Kuya Lucas ug si Mama. Ikaw ug ako na lang. Kuyugi ko te, ayaw kog biyahe. Hawiri akong kamot ug hawiran ti ka. Aron natong punon ang mga pangandoy nato sa una, nga giplano nato sa una nga kauban si Lucas te. Te, manimba tawag maha? I-pray na ko magabii nga wad-o na tanang pait na netabo sa moha. Og sukad ato, before mi muli sa balay mo hapit sad mi simbahan aron magampo, aron mawala ang kahuot o kahadlok ni Ate Arnie. Bisan na ako'y romo tapad jud ko tulog ni ate, mahadlok ko basin buhato niya utro ang gibuhat niya sa bukid. Nangagi ang pila ka tuig si ate nagka-okay na. Di lang na mo isgutan, og medyo nabalik na akong ate sa una nga good vibes kaayo. Maka-joke na siya nako. Murag nakalimot na siya. Ani nga tayo mo graduate ay na si ate.
Ako judayon siyang gikongrats sana siya nga. Di sa tamo li Lex. Unya nagmakapasar ko sa bar exam. Aron ipanghambog na ko ni Lucas ug taas no ko moatubang nilang Uncle ug Raymond. Mapreso na nako siya Lex. Nalipay ko sa pagkadungog sa kong ate nga nakaisgot na siyag bahay ni Raymond nga wa nagilak. Nanguli mi sa bukid pagkapasar ni ate. Kuyog na mo among iyaan ug yuan. Layo palang mi gitagbo na ni mama nga nagilak ingon siya nga, Laksi, ikaw ni? Kadalaga na madimuday. Ka mga gwapa sa akong mga anak. Nagtuloy ang mga luha samtang gihikap niya akong panagway. Gilantaw niya si Ate Arnie nga wa naglihok, nagsigir siya gilak. Ga, pasaylo ako ga. Okay ragdi ni mo kayang gakson imong mama ga. Makita lang ta mo, okay na kay nako. Itubag si Ate Arnie nga, okay na ko mang. Ikaw, kumusta ka dere? Niwang ligi ka ma. Samtang nagpamahid siyang mga luha. Gigakos ni mama si ate. Kadako na ba nimo? Pasaylo si mama ha? Wa tamo na labanan samtang naapa mo dere. Pasaylo ako ga. Pasaylo ako. Nya niluhod si mama. Giagak ni ate si mama og miingon. Ngamang, okay na ko. Wa ko gadumot ni mo mang. Kundili nimo di ko kita diri sa kalibutan ug wa ko nimo nahimugso. Utang nako akong kinabuhi nimo ma. Di ko dapat magdumot nimo mang. Kabalo ko sa imong nagian sa una mang. Kusa nimo naila si Papa gimaltrato sad ka sa giila nimong pamilya. Salamat kay gihimugso mi nimo ma. Gigakos ug hugot ni ate si mama. Nilantaw ko sa balay, nakita na ko si Uncle sa balay. Nakita amin niya apan nisulod siya dayon silang balay. Wa namin hapit sa balay, gisiradaan ni Uncle ang balay, bot pasabot di siya gusto nga makigistorya na mo. Pagabot na mo, humana og trabaho ang luganan ni Kuya. Nagpasuho lang mi sa salingan before mi nangabot. Ingon si ate nga samtang gatutok sa puntod ni Kuya og naa ang among picture tulo sa iyang uluhan. Wara kami nga wa diri Lucas. Di nakatugnaon kay may atop na imong balay. Ayaw nagkagulyang okay na among kahimtang. Okay na ko og si Lexi. Ayaw kabalaka kay ako'y mopalit og balay ni Lexi nya palitan ako siya daghang cake sa ref aron matagbaw siya. Ako ang mapuno sa mga plano nimo sa tumanghod. Di nako siya pasagdan Lucas. Nagilak si ate ani samtang namina among iyaan. Wa ni kuyog si mama kay kabalo siyang nasuko among iyaan na mo. Ikaw day, wa kay istorya ni Kuya Lucas nimo? Matod pa ni Uncle. Ingon ko nga kuyang, gimingaw kay ko nimo. Nagsige gyapon ko wonder unsa kaha naa ka sa mong tapad siguro malipayon kay tandulo. Unsa kay dagway ni mo yang kung ulitaw ka, sama na mo karon nga dagko na. Kuyang, punta malipayon mo o ba ni Papa dira. Ayaw kabalaka na mo kay mahuman kog eskwela, sige tikag doawon dariyang. Ug sa tanang nangutana nga naay foul play ang netabo ni Kuya, tagahuman manigway ni Kuya sa una mo diretso manggoday na siya sa basketbolan. Usay mapit siyag mag-ilis niya mulaag sa mga silingan. Maong ingon si Uncle nga galag. Akong kuya liwat yun siyang papa. Di siya gusto nga mabala kami, gusto siya nga muli jud para namo apan wa jud siya iswerte sa iyang paglabang. Siguro kay tugnaw na pud tawon siya, gusto siya nga makapamasilong o gigutom sab. Sakit kay iyang kamatayon kay ang sapa medyo dako kung magbaha na ay mga kahoy maanod nga gikan sa babaw. Naaman tay tulay nga kawayan nga igo ra makalabang niya way hawiranan, igo ra ka mo patong sa kawayan. Pero kung kusog, malapawan kini. 19 years na gikan sa pagkamatay ni Kuya pero fresh gihapon kayo sa kumemorya.
Malipayo namin ni ate. Si ate nasa Cebu nakabase og naanay pamilya. Naray lalaki nagidawat siya og malipayon siya karon uban siyang pamilya. Ako, naminyo nako last year lang. Usa ko naminyo gipalitan yung balay ni ate niya gipuno niya cake ang ref gituman niyang saad ni kuya. Nagkatawa pa ko kay di nako ganahan og cake. Gikan nawa si kuya kay mahinumduman ako siya basta kakita ko cake. Maghuot akong dughan. Okay na mong pamuyo, makaon na namo among gusto kaunon. Wala na may galisod. Magduaw-duaw gyapon mi sa balay namo kung asa once mi na kompleto ang pamilya ug malipayon. Buhi pagyapon kayo ang mga memories nilang kuya ug papa sa mong balay. Nagkatawa ko kaysa akong confessions gibasa na akong tanang comment ninyo. Thank you readers ug mga listeners sa warm-hearted messages. Siguro og kaniadto na internet pa dali ra unta ang tabang. Bitaw, di make afford og naaman. Okay na may mga readers ug listeners, okay na among pamuyo. Wana ko damhang nga mag-comment akong half-sister niya nag-mention siya friends niya kay luoy kuno kaayo without knowing nga iyahang papa akong gipasabot. Di may close ani ako mga half-sister sa una kay sa una gianak ni sila, masuko si Angela kumuduol mi. Kay hugaw kuno kayo me. Ma-allergy daw ang mga baby. Nanagko sila nakabalo mulakaw og among hawiran o pakataon masuko si uncle kay dapaw kuno me. Kay permi mi sa uma basin makuha og sakit among manghod gikan namo. Wa mi nagka-close nila pagbian namo nila. Kay wa pa'y mga buot ug ang usa wa pa gianak. Disad mi paila ni Uncle Jun. Siguro kay permimi sa bukid sa mga tuig nga naamin nila. Sudungon ra namo sila, mainggit mi nila sa una kay puno kay sila sa pagpangga ug nahatag ang tanang needs nila. Di parehas namo nga uhaw, kaayo ug pagpangga. Pero kabalo ko karon nakagets na sila kay naka-detailed kayo akong pag-confess. Kabalo kong gichikahan na silang silingan kung unsa ka maayo among gisapit sa kamot sa iyang papa. Relax lang mga pangga. Love mong ate Arnie o ate Lexi. Tumay mama, gibisaya jud na ako nigtuyo na masin nga mabasahan nimo ni. Pero mang, basin mao ni ang way aron makalimot ko, mi ni ate. Usahay na agyapon may mga nightmare mong nakahuna-huna mi ni ate og itry daw natog confess publicly basin mawa na ang kasakit og malimot tas dayon. Death anniversary sa mong papa karon. 21 years nagikan sa iyang pagwala pero presko gihapon kaayo iyang memories namo nagibilin. Mama Arlene, mang, nakadungog mi nga ni Oli ubang anak ni Uncle Jun diara para makapamana sa yuta nila bisan buhi pa si Uncle Jun. Nakadungog sad mi nga di tagaanog bahin si Angela ug akong half-sister kay kuno mga sampid ra sila. Niyon ko ni ate na pinajoke nga, tabangi sila ikaw handle silang case para ma-fair. Pero gitubag ko ni ate nga, aron wa na tay ulo og Alex. Dita manghilabot nila kay ilan ang problema. Pila ra man agod oy, kaya na to silang tabangan, di lang ana na way. Basin lain lang sad ang ilang paminaw ba? Abig na onsa na mi, managinot mi anang yuta ni Uncle. Mang, nakadesisyon mi ni ate nga if ever mawala si Uncle og pahawaon mo ara og di mo gaan sa bahin. Ma, dawaton gihapon ka namo with open arms apil among mga manghod. Di og di ka namo isalikway mang. Magpaabot mi sa imong pag-uli sa balay mang lakip na among mga half-sister. We missed you, mama. Wami nagtanong magkasako mang kay sa words pala nga gianak mi diri sa kalibutan, blessed na kayo mi, kay nakita mi unsa kanindot mabuhi ug makita ang kalibutan. Kami ni ate ma magpaabot sa imong pagbalik buhon ma.
Unta mawala ng guilt na imong gibati karon kay gipasaylo na kanamo. Gihigugma kanamo Mamang Arlene despite sa tanan. Kung mahimugso man migbalik ma, ikaw gihapon among pilion nga mahimong mama. Dari na lang kutob, salamat kayo sa pagbasa ug daghang salamat kaayo sa pagpaminaw. Ladies and boys, mao kana ang story, ang confession ni Lexie nga dinner.